Nabuhi kita karon sa panahon nga gimanduan gayod sa computer. Walay bisan kinsa nga makaikya sa kontrol sa computer dinhi sa kalibutan. Sa ako nang giingon kaganiha, kung naitisok na ang computer chip nga sama kadako sa lugas sa bugas, sa ilalom sa panit sa iyang agtang o sa iyang tuong kamot, makita siya bisan asa man siya moadto. Aduna ako'y kopya diri sa isyu sa Business Week magazine. Aduna ako'y nakita nga makapaikag nga artikulo nining maong isyu. Giingon diri sa mubo nga artikulo nga gisugdan na nila didto sa usa sa prisuhan sa Estados Unidos nga suotan ang mga binilanggo og tamper-resistant armbands. Pag-abot pa lang sa mga binilanggo sa prisuhan, gikuhaan na sila og fingerprint og litrato gamit ang electronic scanners. Nabutang sa personal data sa mga binilanggo ang mga digital nga larawan sa computer network. Human mag-imprinta kini og bugko sa bukton para sa piniriso, aron dili lang kay ang larawan sa piniriso ang anaa, kundi hasta usab ang personal barcode symbol. Tungod niya na, masubaybayan sa mga opisyal ang mga binilanggo samtang anaa sila sa prisuhan gamit ang mga personal computer nga adunay mga barcode reader. Nasulat kini diri sa Business Week magazine. Mas gipalapad pa ang paggamit niini nga sistema pag-abot sa mga mananap. Sa ubang bahin sa Estados Unidos, ginjeksyonan na karon sa mga gagmay nga mga computer chip sa ilalom sa panit sa tangkogo ang mga mananap. Sa ingon ni ana, sayon ra nga matultulan kung gikawat o nawala ang mananap. Ingon sab niini ang mga sakyanan. Pwede kini silang butangan og computer chip aron sayon sila nga pangitaon kung pananglitan nga nakawat. Gigamit na kini nga matang sa teknolohiya apan sa karon gigamit pa lang kini sa mga mananap og sa mga hinungdanong butang. Apan mulambo pa kini sa dili madugay og magamit na sa mga tao og ibutang na ang computer chip sa ilalom sa panit sa agtang o sa tuong kamot sa mga tao. Apan ang problema, pananglit gipatalinghugan nimo ang tanang giingon sa Biblia dire. Apan unya miundang ikaw sa pagpaminaw sa wala pa ikaw naluwas, ug hangtod sa usa ka adlaw mahitabo na gayud kini nga mga butang. Gisultihan kamo nga dawaton ang patik sa inyong agtang o sa inyong tuong kamot. Kung moabot na ka ng panahon, mga lisang gayud kamo. Ug bisan pa maning kamot kamo nga makaiikyas aron malikayan ang pagdawat sa marka, walay dapit nga inyong madaganan. Unsa man ang giingon sa Biblia nga mahitabo sa mga taong dili modawat sa maong marka, dakupon sila og putlan og ulo sa katapusan. Ipapatay sila ni Antikristo. Sa bugna giingon nga adunay gahom ang Antikristo nga mopatay. Mao kini ang padulngan nga nagapaabot kanila. Busa tingali gyunahuna ninyo nganong dili na lang dawaton ang marka aron matapos na. Hayahay pa kaayo kini. Mahimong sayon kaayo para sa mga tao ang tanang butang kung dawaton nila ang marka. Nasayod ka ba kung ano? Dili na kinahanglan mabalaka pa sa mga kawatan. Anaa na sa agtang ninyo ang inyong kwarta. Walay bisan kinsa nga makakawat sa inyong kwarta, bisan putlon pa nila ang inyong ulo. Kung ana sa kamot ninyo ang marka, og putlon nila kini, dili gihapon nila kini mapuslan. Nakatapot na ang imong kwarta sa inyong agtang o kamot. Busa, dili na kinahanglan nga mabalaka sa mga kawatan. Og mahimo kining usa ka katilingban nga dili na mo gamit og kwarta or cashless society. Busa walay pamaagi nga makawat ang inyong kwarta sa kawatan. Apan unsang mahitabo kung dawaton nimo kini nga marka? Tan-aw nato ang pinadayag kapitulo 14 versikulo 9. Og misunod ang laing manulunda ang ikatulo nga nag-ingon sa makusog nga tingog kung adunay mosimba sa mapintas nga mananap og sa iyang larawan og pamarka sa iyang agtang o sa iyang kamot,
siya usab magainom sa bino sa kapungot sa Dios nga pagatagayon nga walay sambog ngadto sa kupa sa iyang kasuko, ug siya pagasakiton pinaagi sa kalayo ug asupre diha sa atubangan sa mga balaang manulunda ug sa atubangan sa kordero. Ug ang aso sa ilang kasakit magautbo hangtod sa kahangturan, ug sila dili makatagamtam sa pahulay sa magabii ug sa maadlaw, sila nga musimba sa mapintas nga mananap ug sa iyang larawan ug ang bisan kinsa nga minarkahan sa iyang ngalan. Tan-awa, unsa ang giingon dire? Unsa ang may tabo kaninyo kung dawaton ninyo ang marka? Itambog kamo sa impyerno, dili ba? Itambog sa impyerno ang matagusa ka tawo nga modawat sa marka, ang matagusa og walay gipili. Nganong maadto man sa impyerno ang tanan nga modawat nining marka? Nagpasabot ang pagdawat sa patik o marka nga mahimo na kamong usa sa mga ulipo ni Antikristo. Nagpasabot ang pagdawat sa marka nga napanag-iya na kamo ni Antikristo. O hinumduman ninyo nga ang Antikristo mao si Satanas. Si Satanas mao ang binuhat nga gitagana alang sa impyerno. Gibuhat ang impyerno alang ni Satanas, alang sa yawa. Busa ni adtong mga iya ni Satanas, moadto usab sila kauban niya sa impyerno, dili ba? Nagpasabot ang pagdawat sa marka nga mahimo na kamong ulipo ni Satanas. Mao kini ang hinungdan nga itambog kamong ngadto sa impyerno. Mao kana ang giingon sa Biblia. Og dili nako kini hinimo nga sulti. Klaro kaayo ang giingon dinhi sa Biblia. Tinuod gayod nga pulong sa Dios ang Biblia. Ug sa sulod sa plano sa Dios nga mga panghitabo, aduna usab siya plano mahitungod sa silot ni Satanas. Gikontrol ni Satanas kining kalibutan karon. Apan bisan siya ang nagkontrol, sa umaabot kinahanglan bayaran niya ang presyo. Natanaw na nato ang pamaagi sa pagbayad ni Satanas sa presyo sulod sa atong mga pagtuon. Gitugyan kining kalibutan kang Adan, apan giilog kini ni Satanas gikan kaniya. Gibaligya ni Adan kining kalibutan ni Satanas. Busa kinahanglan bayaran ni Satanas ang presyo aron mabawi pag-usab ang kalibutan gikan kaniya. Ang paghubad sa mga silyo ug ang mga mosunod nga panghitabo nga mahitabo sa yuta mao ang proseso sa pagbayad ni Satanas. Samtang gisilutan sa nakalainlaing paagi si Satanas, uban sa mga iya ni Satanas, mapalit pagbalik ang kalibutan. Atong tan-awon karon sa Biblia, unang Juan Kapitulo 3, Unang Juan Kapitulo 3, versikulo 8. Unang Juan Kapitulo 3, versikulo 8. Ang nagahimog pagpakasala, iya sa yawa, kay ang yawa nagapakasala man sukad pa sa sinugdan. Ang hinungdan nganong gipadayag ang anak sa Dios mao kini, aron sa paglaglag sa mga binuhatan sa yawa. Basahon ato pag-usab. Ang nagahimog pagpakasala, iya sa yawa, kay ang yawa nagapakasala man sukad pa sa sinugdan. Ang hinungdan nganong gipadayag ang anak sa Dios mao kini, aron sa paglaglag sa mga binuhatan sa yawa. Tanawa kini karon, nganong mianhi man sa kalibutan ang anak sa Dios, mianhi siya aron sa paglaglag sa mga buhat sa yawa. Kung dili usa laglagon sa Dios ang buhat sa yawa, dili niya mabawi pag-usab kining kalibutan para sa iyang kaugalingon. Kinahanglan una niyang laglagon ang buhat sa yawa aron mabawi sa Dios kining kalibutan. Busa ang hinungdan nga gipadayag dinhi sa kalibutan ang anak sa Dios aron sa paglaglag sa mga buhat sa yawa. Tanawa ang sinugdan sa bersikulo. Ang nagahimog pagpakasala, iya sa yawa.
Samtang gabasa kamo nini nga bersikulo, susihan ninyo pag-ayo ang inyong kaugalingon. Pangutan ang inyong kaugalingon kung nakasala ba kamo. Dako man nga sala o gamay man nga sala. Wala giingon diri nga siya nga nagahimo og dakong sala iya sayawa. Ang nagahimo og pagpakasala iya sayawa. Kung ingon ni ana, bisag gamay nga sala, ang nagahimog pagpakasala, iya sayawa. Nganuman, sa dihang nakasala si Adan, mao kadto ang mga pulong sayawa nga misulod sa iyang kasing-kasing. Sala ang mga pulong sayawa. Maayo ang mga pulong sa Dios ug sala ang mga pulong sayawa. Mao kini ang hinungdan nga makasasala na ang mga tawo gikan sa pagkahimugso nila dinhi sa kalibutan. Sa ako nang gipasabot, napasa ang sala pinaagi sa dugo sa amahan ngadto sa anak. Busa na tawo kita dinhi sa kalibutan nga mga makasasala. Sa adlaw pa lang sa atong pagkatao, nagalatay na ang sala sa atong dugo. Wala bisan kinsa nga nakasala tungod kay nakatunan niya nga magpakasala. Siyempre, adunay dili apil nini nga balaod. Adunay mga sala nga nakatunan buhaton sa tao, apan sa sinugdan pa lang nagalatay na sa sulod kanato ang sala. Una-unaan ninyo kini. Nakabati na ba kamo og kasuko sa ubang tao tungod kay adunay nagtudlo kaninyo nga mobati og ingon niini? Bisan tuod nakahibalo kamo sa inyong kasing-kasing nga sayop ang magdumot sa uban, nagdumot paghihapon kamo kanila. Nasayod ikaw sa imong kasing-kasing nga dili na kinahanglang masuko, apan aduna paghihapoy kasuko sa sulod nimo. Nganuman, tungod kini sa sala nga anaa sa sulod nimo. Nganong anaa ang sala diha? Napanunod kini pinaagi sa imong dugo. Kini ang hinungdan nga maingon nato ang tao nga init og dugo. Masakitan o mahiubos ang mga tao ug human kalit na lang mubuto ang ilang kasuko. Diin man nagagikan kining mainiton nga dugo. Tungod kay napasa ang sala pinaagi sa dugo ug nabuhi kamo nga nagalatay kini nga dugo sa inyong mga kaugatan. Busa ang sala nga naa sa inyong dugo magpadayag sa inyong mga buhat. Nagagikan sa dugo ang tanang matang sa sala, sama sa sala sa pagpakighilawas, ang sala sa pagpangawat, ang sala sa pagpamakak, ang sala sa pagdumot sa uban, nagagikan sila tanan sa dugo. Kini ang hinungdan nga makahimo og sala ang tao. O kini ang hinungdan nga ang tao mahimong iya sayawa. Ang nagahimog pagpakasala, iya sayawa. Wala man ninyo magustuhi ang inyong nadungog, apan kini tinuod o kinahanglan ato bangon ang kamatuoran, og dawaton kini ingon nga kamatuoran. Karon nga nadungog ko kining tanan, nakahibalo na ako nga ako iya sayaw. Hangtod karon naglingaw-lingaw lang ako sa akong kaugalingon dinhi sa kalibutan. Nabuhi sumala sa gusto nako. Ug wala ako makahibalo nga ang tibuok nako nga panahon na panag-iya ako sayawa. Kini ang butang nga dili ninyo ganahang madungog, dili ba? Apan sa gusto man ninyo o dili, wala kamoy mahimo bahin niini. Kini ang butang nga kinahanglan ninyong mahibaluan. Kung wala kamo masayod, kung unsa ang nagpaabot kaninyo sa unahan, dili kamo makahimo og bisan unsa nga paningkamot nga makaikyas sa inyong padulngan. Dili ba? Apan kung nakahibalo ikaw nga iya kasayawa, kinahanglan kang mangita og pamaagi aron makaikya sa pagmando sayawa. Ingon niana ang pamaagi sa pag-ikyas nga gitudlo sa Biblia. Ingon niana kamahinungdanon ang Biblia. Gikan sa adlaw nga nataw ako, iya na ako sayawa. Apan unsaon nako karon pag-ikya sa pagmando sayawa? Gitudlo kanato sa Biblia ang pamaagi nga makaikyas kita gikan sayawa. Apan na nagunahuna ang daghang mga tao nga wala makahibalo sa Biblia kung unsa ang giingon niini.
Gihuna-huna nila nga kahugpungan lamang kini sa mga karaang sugilanon, ug dili nila gustong basahon kini. Ug tungod kay dili nila patalinghugan ang giingon sa Biblia, dili usab nila makita ang pamaagi aron makaikya sa padulngan nga nagpaabot kanila. Sa mga taga-Roma Kapitulo 10, versikulo 17 giingon, busa ang pagtuo magaabot gikan sa madungog, ug ang madungog magaabot pinaagi sa pagwali mahitungod kang Kristo. Gihuna-huna sa daghang mga tao nga kung magampo sila og taas ug dugay, kalit na lang moabot ang ilang pagtuo. Apan dili kini ingon ni ana ang paagi. Magampo man kamo og maayo, dili kalit lang moabot ang pagtuo sa sulod ninyo sa ingon ni ana. Kung dili kamo mabinantayon, makita ninyo nga kung magampo kamo sa ingon ni ana, sa hinay-hinay mawala ang inyong pagtuo. Medyo katingalahan, dili ba? Apan ingon ni ana ang makita ninyo sa naong sa mga tao ug nagampo sila nga, mahal nga Dios, mahal nga Dios. Ingon niini sila magampo, apan sa pagkatinuod, usa kini katinuod nga timaan sa kulang nila og pagtuo. Una-unaan ninyo ang usa ka bata nga nagalingkod tapad sa iyang inahan. Ana sa tapad sa inahan ang bata. Apan tungod sa kabalaka ug kahadlok, wala sa kaugalingon ang bata. Kung ingon niini ang batasan sa bata, ang buot ipasabot nga wala gayoy salig ang anak sa iyang inahan. Kung nagsalig ang anak sa iyang inahan, itugyan niya sa iyang inahan ang tanan nga mga kabalaka. Wala siya problema hangtod nga ana siya sa iyang tapad. Magdula lang siya hangtod sa gusto kung ana ang iyang inahan. Mao kana ang pagtuo. Mao kana ang bata nga adunay pagtuo. Daghang mga tawo nga wala makahibalo kung unsa ang pagampo. Wala gayud sila idea kung unsa ang ipasabot sa pagampo. Huna-huna kini sa makadiyot. Nabasa nato sa unang Juan, ang nagahimog pagpakasala iya sa yawa. Kinsa ang gipasabot niini nga bersikulo? Walay oras nga kinahanglang sayangon. Kinahanglan kang makaikya sa paspas nga pagdumala sa yawa, kutob sa inyong mahimo, dili ba? Kung baliwalaon ninyo kini nga problema bisag usa ka adlaw lang, mahimo kining adlaw sa kalisod ug dugang nga usa ka adlaw sa delikado ninyo nga kahimtang. Adto kita karon sa mga taga-Efeso Kapitulo 4. Versikulo 30. Mga taga-Efeso Kapitulo 4, versikulo 30. Mga taga-Efeso Kapitulo 4, versikulo 30, Kapitulo 4, versikulo 30. O gayon ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios, ni kinsa gikatimrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Tan-awa unsang giingon dire. Naibaluan nato nga kinahanglan mo dawat ang daghang mga tao sa marka sa ilang agtang o sa ilang kamot. Apan diri aduna kitay kapilian. Kung dawato ninyo ang marka sa inyong agtang o sa inyong kamot, nagpasabot nga iya kamo sa yawa. Apan tan-awa unsa ang giingon diri. O gayon ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios, ni kinsa gikatimrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Ang pagdawat sa patik o selyo sa Espiritu Santo o gipatikan sa Espiritu Santo mao ang tubag sa pagdawat sa patik nga unom kagatos o kanuman og unom. Mapanag-iya kamo sa Dios kung mapatikan kamo sa Espiritu Santo. Mapanag-iya kamo sa Dios. Mahimo kamong anak sa Dios. Ug sa ingon ni ana, walay pamaagi aron madawat ninyo ang marka ni Antikristo. Dili kinahanglang dawato ninyo kini. Dili na kinahanglang dawato ninyo ang patik o marka. Busa bisag asa sa duha. Mapatikan ba kamo sa Espiritu Santo o dawato ninyo ang marka ni Antikristo? Bisan asa sa duha.
Dili kini usa ka hilisgutan nga dili pwedeng wala kamoy pilion. Pipila ka mga tuig ang milabay, adunay duha ka tawo nga miadto sa akong opisina. Nakikita kining duha ka tawo kanako. Gikan sa Argentina ang usa kanila ug ang usa Koreano. Ang Koreano usa ka luwas nga Kristohanon nga nagtambong sa among simbahan. Gidala sa tawo nga gikan sa among simbahan ang tawo nga gikan sa Argentina aron makikita kanako ug gusto niya nga makigistorya ko kaniya. Bayaw niya ang lalaki nga gikan sa Argentina apan membro usab siya sa simbahang Seventh-day Adventist. Pareha sila nga nasayod kung unsa ang giingon sa libro sa bugna ug gisgutan na nilang duha ang mahitungod niini. Gipamugo sa bayaw nga taga-Argentina nga walay kinahanglan nga ikabalaka ang mahitungod sa pagdawat sa patik o marka. Mingon siya nga kung moadto siya ngadto sa kabukiran sa Argentina ug mopuyo didto, dili na kinahanglan niya nga dawaton ang patik o marka. Huna-huna niya nga kung anaa siya sa kabukiran, layo sa mga opisyal sa gobyerno ug sa sibilisasyon, mabuhi siya nga dili mamatikdan. Ug umahon ang yuta aron makasuportar sa ilang kaugalingon. Sa ingon niini nga paagi, dili na niya kinahanglan nga dawaton ang patik o marka. O gipaningkamutan niyang awhagon ang iyang bayaw nga muuban kaniya tungod kay hunahuna niya nga gabuhat siya alang sa iyang kaayuhan. Apan nakahibalo ang lalaki nga gikan sa among simbahan nga dili kini mahitabo. Busa gidala niya kini og nagkikita kanako ug naglaom nga maaghat siya nga siya sayop. Gibuhat nako ang tanan apan napakyas ako ug sa katapusan mipahawa siya. Ingon niini ang pagkawalay kahibalo sa tao. Usa lang ang pamaagi aron mabuhi nga dili mo dawat sa patik. Mao nga kung mapatikan kamo sa Espiritu Santo. Apan unsa man ang gipasabot sa mapatikan sa Espiritu Santo? Kini ang kaluwasan sa Espiritu o Espirituhanon nga kaluwasan. Adto kita sa mga taga-Efeso Kapitulo 1, Kapitulo 1, versikulo 13. Kapitulo 1, versikulo 13. Pinaagi kaniya, kamo usab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita mahitungod sa pagluwas kaninyo og sa nanagpanuon na kamo kaniya, gitimrihan kamo nga ang gitimri mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Nga mao ang patinga sa atong panulundon hangtod nga makapanag-iya na kita niini alang sa pagdaig sa iyang himaya. Daghang mga tao ang nagsimba ug mituo kang Hesus karong mga adlaw. Adunay duha ka matang sa pagtuo. Apan gamay lang nga mga tao ang nakahibalo nga adunay duha ka matang sa pagtuo. Ang pagtuo sa pulong ni Hesus nga siya ang manuluwas gikan sa kasing-kasing ug ang pagtuo nga natural nga anaa lamang sa ilang mga hunahuna. Aduna pa ako sa libro dire naguluhan kining The Salvation of God, ang kaluwasan sa Dios, o gisulat kini ni Oswald Smith. Sa pagkamatuod, namatay na si Oswald Smith pipila ka mga tuig ang milabay. Apan nahimo siya nga Doctor of Theology ug siya ang nagtukod sa People's Church sa Toronto. Usa siya usab ang nagsulat niini nga libro. Usa ka adlaw, dili pa dugay sa dihang ako naluwas, nakit-an nako kining libro ha. Kalit nga mibaliktad o nausab ang akong kinabuhi, sa dihang ako naluwas og nalahi ang direksyon og nakita nako nga dili nako kahibalo unsaon pagwali sa sermon. Busa, usa ka adlaw miadto ako sa palitanan og libro sa pagpangita sa mga idea. Og nakita nako kini nga libro nga gihubad sa pinulungan nga Koreano. Miagi usab og kalisod si Oswald Smith o gibuhat niya ang tanan nga iyang makaya sa pagpangita niya sa kaluwasan. Bata pa lang siya nga nagsimba na, apan samtang gadako og naghamtong, nakahibalo siya nga nagtuo gihapon siya, apan dili siya sigurado kung sa langit ba siya moadto o sa impyerno. Wala siya ni anang kasiguruhan. Sa wala madugay, miundang siya sa iyang pag-eskwela og nagwali sa ebanghelyo.
Huna-huna niya nga kung buhaton niya kini, madawat niya ang kasiguruhan nga iyang gipangita. Busa naningkamot siya og maayo sa pagwali sa Ebanghelyo, apan sa tanang higayon giuna-huna niya ang iyang kasing-kasing. Okay, mituo gayud ako, apan sa langit ba ako moadto o sa impyerno? Nagsunod-sunod gayud kini nga pangutana kaniya sa tanang panahon, apan dili siya makakaplag og tubag. Samtang nagbasa siya og ubang libro, naluwas gayud siya sa katapusan. Gisgutan niya sa nining libro ang 5 kamatang sa nagkalain-laing mga tao nga naghunahuna nga makaadto sila sa langit, apan sa pagkatinuod dili sila makaadto didto. Gisulat niya diri sa libro ang 5 kamatang sa nagkalain-laing mga tao sama sa ako nang giingon. Gihubad kini nga libro sa pinulungang Koreano. Mabasa sa uluhan sa Koreano, The Country I Love the Most. Sa pagkatinuod, wala ko kay balo kung aduna pa ba kini kopya. Una sa tanan, sama sa ako nang giingon kaganiha, adunay 2 kamatang sa pagtuo. O kinahanglan tagaan nato og pagtagad ang kalainan niining 2. Una sa tanan, adunay pagtuo nga maingon nato, ingon nga kahibalo sa hunahuna. Buhi ang Dios, gibuhat niya kining kalibutan. Si Jesus ang anak sa Dios, adunay langit ug impyerno ug uban pa. Nakahibalo nining tanan ang mga tao ug mituo sila niining tanan. Apan walay makaadto sa langit sa ingon niining matang sa pagtuo. Siyempre, kinahanglanon usab ang ingon niining nga pagtuo, apan kinahanglan nyo kining maagian ug human ngadto sa sunod nga ang sa pagtuo. Nagaingon ang usa ka bantugan nga ebanghelista nga 30 sentimetro lang kalayo ang kaluwasan. Kadtong 30 sentimetro ang gilayon sa ulo gikan sa kasing-kasing. Kinahanglan nga mosulod sa inyong kasing-kasing ang pagtuo nga naa sa inyong ulo. Mao kini ang iyang giingon. Unsa man ang gipasabot nining tanan? Kinahanglang mosulod ang pagtuo sa inyong konsensya o kasing-kasing. Kung gituuhan ninyo ang tanan nga naa sa inyong ulo o hunahuna, apan gagubot og nagduha-duha paghihapon ang inyong konsensya o kasing-kasing sa walay pagduha-duha, maadto kamo sa impyerno. Tingali sa walay pagduha-duha, mituo gayud kamo sa Dios. Tingali sa walay pagduha-duha, mituo kamo ni Hesus. Apan inyong nakita nga nasamok paghihapon ang inyong konsensya o kasing-kasing sama kaniadto. Kung nagampo kamo, muingon kamo, O Diyos, pasaylua ang akong mga sala. Kung mamatay kamo nga ingon niini, muadto kamo sa impyerno. Tungod kay bisan pa mutuo kamo sa inyong ulo o hunahuna, dili gihapon moabot ang inyong pagtuo sa inyong konsensya o kasing-kasing kay nagduha-duha kamo. Mao kini ang hinungdan kung nganong walay kalinaw ang inyong konsensya. Makakaplag lang kamo og tinuod nga kalinaw kung mosulod ang inyong pagtuo sa inyong konsensya o kasing-kasing. Mao kana ang tinuod nga pagtuo. Sa karon, daghang mga tawo nga mituo ni Hesus ug sa Dios, apan nagatubang sila og dakong babag pag-abot sa ilang konsensya. Gilimbungan sila sa yawa dinhing abahin. Nailad usab ako sama niini sa wala pa ako naluwas. Bisan niadtong Nobyembre 18, 1961, nagtuo usab ako. Nagtuo usab ako sa Dios og 100% ang pagtuo nako sa Biblia. Gisag-ulo nako ang daghang mga bersikulo gikan sa Biblia. Labot na kadtong gipangbasa nato. Ako ang tawo nga may nampuon og lig-on nga nagtuo. Apan ang problema kay wala ako'y kalinaw sa akong konsensya. Aduna lang kamoy pagtuo nga magdala kaninyo sa kaluwasan kung musulod ang pagtuo sa inyong konsensya o kasing-kasing. Ang konsensya mao ang kalihukan sa inyong espiritu. Busa tan-awa dire ang bersikulo 13. Pinaagi kaniya, kamo usab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong, kinahanglan nimong mapatalinghugan ang pulong sa kamatuoran aron mosalig ug motuo sa maayong balita mahitungod sa pagluwas kaninyo ug sa nanagpanuo na kamo kaniya, gitimrihan kamo nga ang gitimri mao ang gisaad nga Espiritu Santo.
Kinahanglan usab kamo nga mapatikan sa Espiritu Santo. Ang problema mao nga unsaon nga mapatikan kamo sa Espiritu Santo? Unsaon ba nga kamo mapatikan sa Espiritu Santo? Kadtong mga napatikan sa Espiritu Santo mao ang mga tawo sa Dios. Kadtong makadawat sa patik nga siksiksik sa ilang agtang o sa tuong kamot, iya sa yawa. Asa man nga patik ang imo, sa Dios o sa yawa? Huna-hunaa kini. Kini ang dako nga suliran nga diin atong giatubang karon. Dawaton ba ninyo ang patik sa Espiritu Santo? O dawaton ninyo ang computer chip sa ilalom sa panit sa inyong agtang o kamot? Kini mao ang pangutana. Kini ang pinakaimportante nga pangutana nga giatubang sa tagsa-tagsa ka tawo sa kalibutan. Itambog ngadto sa impyerno ang tanan nga modawat sa patik sa ilang agtang o sa ilang kamot. Giingon kini sa Biblia. Napadayag na karon sa kalibutan ang mga pulong nga gisulat sa Biblia, mga 2,000 ka mga tuig ang milabay. Dili ba gihapon kamo mutuo nga tinuod ang Biblia? Naglawom ako nga wala lang kamo maminaw ni ining mga pulonga o kalimtan kini. Naglawom ako nga inyo kining tipigan sa inyong hunahuna o kasing-kasing, samtang nagpadayon kamo sa inyong pang-adlaw-adlaw nga kinabuhi. O hunahunaon ninyo kini, diha sa kinailadman sa inyong kasing-kasing. Adto kita karon sa Pinadayag Kapitulo 16. Kapitulo 16, gikan sa versikulo 12. Versikulo 12. Pinadayag Kapitulo 16, versikulo 12. Ang ikaunom nga manulunda miyabo sa iyang panaksan sa ibabaw sa dakong suba sa Euphrates, og nahobsan kini sa tubig aron sa pagtagana og agianan alang sa mga hari gikan sa sidlakan. Og nakita ko nga diha sa baba sa dragon og sa baba sa mapintas nga mananap og sa baba sa mini nga propeta nang gula gikan niini ang 3 ka mga mahugawng espiritu nga murag mga baki. Kay kini sila mauman ang mga espiritu sa mga yawa nga magahimog mga milagro nga managpangadto sa mga hari sa tibuok kalibutan aron sa pagtigom kanila sa pag-asdang sa gubat sa dakong adlaw sa Dios nga makagagahom sa tanan. Tan-awa, muanhi ako ingon sa kawatan, bulahan ang magatukaw nga magabantay sa iyang mga biste aron dili siya magalakaw nga hubo ug magadayag ang iyang pagkamakauulaw. Og ilang gipanagtigom sila sa dapit nga sa pinulungang Hebrehanon ginganlag Armageddon. Gipasabot ni nga bahin ang gubat sa Armageddon. Kini ang katapusan nga gubat nga mutapos sa kasaysayan sa katawhan. Anaa sa yuta sa Israel ang Armageddon. Anaa sa yuta sa Israel ang Armageddon. Kung moadto kamo sa amihanan sa baybayon sa Mediterranean sa Israel, dire adunay migimaw nga gamay nga yuta, adunay dungguanan nga ginganlan og Haifa. O kung mosulod kamo sa yuta gikan sa Haifa, adunay usa ka buntod nga miabot sa taas nga 600 to 700 meters above sea level. Kini ang bukid sa Carmel. Kini ang bukid diin nagtago si Propeta Elias sa dihang gilutos siya ni adtong unang panahon sa daang tugon. Kung muadto kamo didto karon, itudlo kaninyo sa mga nagiya ang usa ka langob nga gituuhan nila nga gitaguan ni Elias. Kung magpanaw kamo pasulod ni ini nga yuta, sa dungguanan sa Haifa, mga usa ka oras gamit ang sakyanan, maabot ninyo ang usa ka lugar nga ginganlan og Megiddo.
Gitawag kini og Megiddo. Sa sunod bag-ohon ang pangalan nga Megiddo og himuong Armageddon. Adunay usa ka gamay nga bungtod sa Megiddo, ug samtang pasaka kamo sa niana nga bungtod, makita ninyo ang usa ka plaka nga sama niini. Nagbutang sila og plaka nga sama niini. Gikuhaan ako kini og hulagway niadtong miadto ako didto, pipila ka mga tuig ang milabay. Giingon sa plaka nga ang pangalan sa lugar mao ang Megiddo. Nasulat tanan sa Ingles. Wala mituo ang mga Hudiyo nga si Jesus ang Mesiyas. Mao nga gisulat nila nga kini ang lugar nga gitawag og Armageddon, diin giingon sa mga Kristiyano nga mahitabo ang katapusang gubat dinhi sa kalibutan. Adunay katapusang gubat dinhi sa kalibutan, ug tawgon kini nga gubat sa Armageddon. Kini ang hinungdan kung nganong gihisgutan sa mga tao ang gubat sa Armageddon. Usa-usab ka Kristohanon ang Amerikanong general nga si MacArthur, ug daghang mga tuig ang milabay sa dihang anaa pa siya sa Korea, gihisgutan usab niya ang gubat sa Armageddon. Ang gubat sa Armageddon ang mutapo sa kasaysayan niining kalibutan. Sa panahon sa gubat sa Armageddon, managkatipon ang tanan nga mga kasundaluhan sa tibuok kalibutan alang sa usa ka gubat sa yuta sa Israel. Managkatipon ang mga sundalo sa tibuok kalibutan sa yuta sa Israel. Ug sa mahitabo nga gubat, laglagon silang tanan. Karon tan-awa ang bersikulo 12. Ang ikaunom nga manulunda miyabo sa iyang panaksan sa ibabaw sa dakong suba sa Euphrates ug nahubsan kini sa tubig aron sa pagtagana ug agianan alang sa mga hari gikan sa sidlakan. Tan-awa unsa ang giingon dire? Aron sa pagtagana ug agianan alang sa mga hari gikan sa sidlakan. Unsa nga lugar ang gipasabot sa silangan? Kini ang mapa sa tungang sidlakan. Dire ang Persian Gulf. Kini ang Golpo sa Persia. Adunay duha ka dagkong mga suba nga nag-agos sa Golpo sa Persia. Sa amihanan mao ang Tigris. Nag-agos kini nga suba paubos sa Turkey. Padulong sa Syria hangtod sa Iraq. Misubay paubos gikan sa Turkey, sa Syria ug sa Iraq ug padulong sa Golpo sa Persia. Ang anaa sama sa bagatan nga bahin sa duha ka suba mao ang suba sa Euphrates. Ug kini ang suba nga gipasabot niini nga teksto. Giingon nga kining tubig sa suba sa Euphrates mahubas aron maablihan ang dalan alang sa mga hari gikan sa silangan. Sa silangan nini nga suba anaa ang Asya. Mutabok sa niini nga suba ang mga panon gikan sa Asya padulong sa tungang sidlakan. Sa laing mga pulong padulong usab sila sa Israel. Adunay uban pa nga mga artikulo dire nga gusto nako ipakita kaninyo. Kung tan-aw ninyo kini, giingon dire nga China's Silk Roads, a modern journey to China's western regions. Kanunay natong gisgutan ang Silk Road sa usa lang ka bahin, apan sa pagkatinuod adunay uban pa nga mga dalan. Ang mga karaan nini nga dalan mao ang agianan nga pamatigayon patabok sa China hangtod sa mga kabukiran sa Himalaya paingon sa Europe. Kaniadto kinahanglan pa nga labangon sa mga magpapatigayon ug pumapanaw ang Himalaya, apan dili na kinahanglan sa pagkakaron. Mga pipila ka mga tuig ang milabay, nahuman ang tunnel nga agianan lahos sa mga bungtod aron masumpay ang China ug Pakistan. Gihimo nga sayon sa niini nga tunnel ang pagpanaw sa yuta gikan sa China hangtod sa Pakistan ug Iran. Human ang pagtabok sa suba sa Euphrates hangtod sa Israel. Salamat sa niini nga tunnel, masayon na ang pagpanaw karon sa mga tawo nga moagi sa karaang Silk Road. Masayon nga moagi sa tunnel kaysa ibabaw sa bungtod, dili ba? Karon tan-awa kini nga artikulo. Giingon sa uluhan sa balita, China paves way for visitors to Silk Road.
Gimantala kining artikulo sa Press Enterprise niadtong Septembre 1988. O giingon nga giandam sa China ang kalaparan sa karaang Silk Road nga giagian sa teritoryo sa mga Chinese. Ang plano mao ang paghatag og agianan sa air condition nga mga bus aron madani ang mga turista. Ang Silk Road mao ang mahimong pinakasentro sa atensyon sanglit giila kini sa mga tao ingon nga rutang pang turista. Apan sa pagkatinuod, kabahin kining tanan nga pagpangandam aron mahakot ang mga tropa sa kasundaluhan sa silangan padulong sa Israel pinaagi sa truck o tren aron moapil sa gubat sa Armageddon. Aduna pa ako ipakita kaninyo nga artikulo. Nakuha kini gikan sa World Press Review niadtong Mayo 1990. Naguluhan kini og Storm Over the Euphrates. Storm Over the Euphrates. Sama sa ako nang giingon kaganiha, nag-agos ang suba sa Euphrates gikan sa Turkey padulong sa Syria, og Iraq og human sa Gulpo sa Persia. Apan gikan sa 1981, nagbuhat na ang mga Turko og dagkong sistema sa mga dam. Ang Ataturk Dam ang pinakatunga nini nga dako kaayo nga kompleks na humana. Ang nagbabag sa usa ka bahin sa ibabaw nga gidaluyan sa suba. Kung muandar na ang dam, mahimo nini nga hubason ang ubos nga bahin nga gidaluyan sa suba sa Euphrates. Mahubas ang suba sa Euphrates. Natural nga ang pagbuhat sa dam mao ang nagpadangat sa pagkadaot sa relasyon taliwala sa Turkey ug sa mga nasod sa ubos sa suba, ang Syria ug Iraq. Dinhi nagsugod ang unos o kasamok tungod sa suba. Adunay kagamhanan na ang Turkey sa pagkakaron nga putlon ang supply nila sa tubig, apan ang paghimo sa Ataturk Dam nagpasabot nga madungagan pa pag-ayo ang kalapdon sa daruhonon nga yuta sa Turkey. Sama sa akong giingon, nabuhat na ang Ataturk Dam ug sa nahibaluan nako, giplano na ang proyekto sa pagpalapad niini. Sa niini nga bahin, adunay kaugalingon usab nga hinungdan ang mga Turko sa paghimo niini nga dam. Apan kung tan-aw ninyo ang kalambigitan niining proyekto sa Biblia, makita ninyo nga mas dako pa ang hinungdan sa likod niini. Tan-awa dire sa Pinadayag Kapitulo 16, versikulo 12. Ang ikaunom nga manulunda miyabo sa iyang panaksan sa ibabaw sa dakong suba sa Euphrates ug nahubsan kini sa tubig aron sa pagtagana ug agianan alang sa mga hari gikan sa sidlakan. Gibuhat karon ang Ataturk Dam aron matuman kining bersikulo sa Biblia. Adto kita karon sa Pinadayag Kapitulo 9. Pinadayag Kapitulo 9, versikulo 13 hangtod sa 17. Unya, ang ikaunom nga manulunda mihuyop sa iyang trumpita o gikan sa upat ka mga sungay sa mga bulawang halaran nga diha sa atubangan sa Dios nabati ko ang usa ka tingog nga nag-ingon sa ikaunom nga manulunda nga may trumpita, buhii ang upat ka mga manulunda nga gigapos didto sa dakong suba sa Euphrates. O gibuhian ang upat ka mga manulunda nga giandam alang sa takna, sa adlaw, sa bulan, ug sa tuig sa pagpamatay sa ikatulo ka bahin sa mga tao. Ang gidaganon sa kasundaluhan nga nanagkabayo, kaduha pilua ang 10,000 ka mga 10,000 nabatian ko ang ilang gidaghanon. Ug mao kini ang dagway sa mga kabayo nga nakita ko diha sa akong pananawon, ang mga nanagkabayo kanila na nagsulob og mga kutamaya nga may bulok sa kalayo og sa sapiro og sa asupre og ang mga ulo sa mga kabayo murag mga ulo sa mga leon ug gikan sa ilang mga baba nang gula ang kalayo og aso og asupre. Makita usab sa niini nga teksto ang suba sa Euphrates. Giingon nga adunay upat ka manulunda nga gigapos haduol sa dakong suba sa Euphrates. Gipasabot sa Yawa ang mga manulunda nga gigapos sa ingon niini. Manulunda usab ang Yawa, ang nahulog nga manulunda.
Ang suba sa Euphrates mao ang utlanan taliwala sa Asya ug sa tungang sidlakan. Nagsilbi kini nga utlanan taliwala sa Asya ug sa tungang sidlakan. Nasakop usab ang Turkey sa region sa Asya. Busa kini nga suba ang nagsilbi nga utlanan. O giingon diri nga adunay 4 ka mga manulunda nga gigapos sa niining suba. Sama sa ako nang giingon, nagrepresentar sa yawa kining 4 ka mga manulunda. Kini ang yawa nga gigapos sa suba sa Euphrates. Gigapos siya aron mapugnan siya sa pagsugod sa gubat sa dili pa moabot ang gitumbok nga panahon. Apan sa pag-abot sa gitudlo nga panahon, pagabuhian kini nga mga manulunda, ingon nga magsugod na ang gubat. Busa dire sa bersikulo 15 giingon, o gibuhian ang 4 ka mga manulunda nga giandam alang sa takna, sa adlaw, sa bulan, ug sa tuig sa pagpamatay sa ikatulo ka bahin sa mga tao. Mamatay ang ikatulong bahin sa mga tao. Kini ang mahimong gubat sa Armageddon. Ang gidaganon sa kasundaluhan nga na nagkabayo, kaduha piloa ang 10,000 ka mga 10,000. 200 ka milyon. Palihokon ang 200 ka milyon nga mga tropa sa kasundaluhan gikan sa tanang dapit sa Asya. Og magmarcha sila padulong sa Armageddon. Apan nganong kalit sila magiusa sa pwersa og sulungon ang Israel. Sama sa giingon ko sa nangaging pagtuon, isugo sa Antikristo sa tanan nga dawaton ang patik sa ilang mga agtang o sa ilang tuong kamot. Usa ka computer chip nga mura kadako sa binhi sa bugas ang itusok sa ilalom sa panit sa agtang o sa tuong kamot. Apan kung gidawat sa usa ka tawo kini nga patik, mahimong lisod gayud ang kinabuhi niya. Sa niana nga panahon tingali wala nay mga kawatan. Tungod kay madakpan dayon ang bisan kinsa man nga mangawat, bisan kinsa man ang magbuhat og krimen. Dakpon og arestohon dayon. Sa dihang gidawat sa usa ka tawo kini nga patik sa iyang agtang o sa iyang tuong kamot, makita na ang tanan nga iyang gipangbuhat. Huna-hunaan na lang ninyo kung unsa kalisod ang mabati sa tao. Walay makasulti og bisan usa ka pulong batok sa mga anaa sa kagamahanan. Og bisan ang pulong nga giingon sa mga tao sa ilang kaugalingon, kung nag-inusara sila madungog usab. Hingpit nga makontrol ang mga tao sa tanan nga pagabuhaton nila. Mahimong ulipon sila sa computer. Makabati ang mga tao og kapakyasan tungod sa kapig-ot nga halos dili na nila maagwanta pa. Busa una, magprotesta ang mga tropa sa sundalo gikan sa Asya og sulungon nila ang Israel, ang Pinoy-anan sa Antikristo. Ug busa mosulbong kini nga gubat, ug sama sa ako nang gipatinaw ang ruta ug ang mga pagpangandam nabuhat na. Usa ka dakong suba ang Euphrates nga nagdala sa mga nilibo ka bilyones nga galon sa tubig sa pag-agos niini kada tuig. Apan karon adunay pamaagi na aron mahubas ang tubig niini nga suba. Kung hunaon ninyo, unsaon nila pagdala sa 200 ka milyon nga tropa pinaagi sa eroplano? Kinahanglan nga moagi ang panon sa yuta pinaagi sa tren o truck, apan mababagan usab ang agianan sa suba sa Euphrates. Adunay usa ka problema sila kung unsaon mapaagi ang tanan nga mga panon sa ibabaw sa Himalaya. Apan karon nagbuhat sila og tunnel nga molahos sa bukid sa Himalaya. Halos humana ang tanan niini nga pagpangandam. Hingpit na nga nahuman. Adto kita karon sa Pinadayag Kapitulo 16. Tanawan nato karon ang tigpanalipod nga sundalo. Pinadayag Kapitulo 16, versikulo 13. Og nakita ko nga diha sa baba sa dragon og sa baba sa mapintas nga mananap og sa baba sa mini nga propeta nang gula gikan niini ang 3 ka mga mahugaw nga espiritu nga murag mga baki. Ania dire ang dragon, mananap nga mapintas og bakakon nga manalagna. Mao kini ang Satanic Trinity. Sama sa Dios nga 3 ka persona, adunay 3 ka persona usab si Satanas. Si Satanas ang dragon mismo.
Ang mananap nga mapintas mao ang mananap nga gibasa nato kaganiha. Ang mananap nga adunay napulo ka mga sungay, sa laing mga pulong mao kini ang mga gahom sa Antikristo. Ang bakakong manalagna, ang mananap mao ang bakakong manalagna nga migimaw gikan sa yuta. Nga adunay duha ka mga sungay. Ang gipasabot niini ang pangulo sa Israel. Magkaoban sa Persa kining tulo og palihukon ang ilang mga sundalo batok sa mga kasundaluhan sa mga hari gikan sa silangan. Karon tan-awa ang bersikulo 14. Kay kini sila mauman ang mga espiritu sa mga yawa nga magahimog mga milagro nga managpangadto sa mga hari sa tibuok kalibutan aron sa pagtigom kanila sa pag-asdang sa gubat sa dakong adlaw sa Dios nga makagagahom sa tanan. Tan-awa kung unsa ang giingon diri. Sa mga hari sa tibuok kalibutan managkauban ang tanan nga mga sundalo sa tibuok kalibutan alang sa gubat. Tanan nga panon sa kasunduluhan sa tanang mga nasod sa kalibutan, Europa, Africa, South America, North America, tanan nga mga nasod gawas sa mga nasod sa Asya. Palihukon ang tanan nga mga sundalo sa kalibutan, ug moadto silang tanan sa Armageddon, pinaagi sa dungguanan sa Haifa, ug human magsugod na kining haduol nga gubat. Apan giingon dire, kay kini sila mauman ang mga espiritu sa mga yawa nga magahimog mga milagro nga managpangadto sa mga hari sa tibuok kalibutan aron sa pagtigom kanila sa pag-asdang sa gubat sa dakong adlaw sa Dios nga makagagahom sa tanan. Gipasabot niini ang dakong adlaw sa Dios nga makagagahom. Mao kana ang mahimong pinakamakalilisa nga adlaw. O kadungan usab niini ang dakong adlaw sa kasaysayan sa tibuok kasaysayan sa kalibutan. Kini ang mahimong katapusang adlaw sa kasaysayan sa katawhan. Aron sa pagtigom kanila sa pag-asdang sa gubat sa dakong adlaw sa Dios nga makagagahom sa tanan. Sa sunod, tan-aw usab nato kini sa daang tugon. Tan-awa ang bersikulo 15. Tan-awa, muanhi ako ingon sa kawatan, bulahan ang magatukaw nga magabantay sa iyang mga biste, aron dili siya magalakaw nga hubo, ug magadayag ang iyang pagkamakauulaw. Sa kinatumyan nining gubat, kung musangko na sa kinatumyan ang panag-away, mubalik pag-usab si Jesus sa kalibutan. Tan-awa, muanhi ako ingon sa kawatan. Ipasabot niini ang ikaduhang pagbalik ni Jesus. Tingali dili mo tuo ang uban kaninyo nga mubalik gayud pag-usab si Ginoong Hesus. Apan dili tungod nga wala kamo mituo nga mubalik siya, wala ka na nagpasabot nga dili na siya mubalik. Sa daang tugon giingon nga mataw si Hesus sa usa ka birhen. Sa Isaias kapitulo 7 giingon, ania karon ang usa ka ulay manamkon ug magaanak og usa ka anak nga lalaki, o pagatawgon ang iyang ngalan Emmanuel. Klaro nga natuman ang mga tagna mahitungod sa unang pag-ani ni Hesus dinhi sa kalibutan, tukma sumala sa gitagna. Mianhi si Hesus sa kalibutan 2,000 ka mga tuig ang milabay. Tukma sa tagna nga mahitabo kaniya. Niadtong panahona, natawo si Hesus sa pasungan nga layo sa mata sa mga tao, ug natawo siya sa usa ka birhen sa Birheng Maria. Siya mismo ang Dios ug ang anak sa Dios, ug karon haduol na ang panahon sa iyang ikaduhang pagbalik. Sa unang pag-anhi ni Hesus dinhi sa kalibutan, mianhi siya aron luwason ang mga espiritu o kalag sa mga tao. Ang ikaduhang pagbalik niya, muanhi siya aron pagalaglagon si Satanas, aron pagahukman ang mga anak ang Satanas, aron bawion ang mga nabilin nga mga tao dinhi sa kalibutan, giingon nga kadtong mga luwas, aron hingpit nga mabalik ang tibuok natural nga kalibutan, ug aron pagdumalaan niya kining kalibutan ingon nga hari. Nakahibalo ba kamo kung nganong si Hesus ang gipasabot ingon nga Kristo? Ang Kristo? Ang pulong nga Kristo nagpasabot nga dinihugan. Sa panahon sa daang tugon, napanghimatud-an ang mga propeta, mga saserdote, ug mga hari pinaagi sa pagdihog.
Gipasabot si Jesus ingon nga Kristo ang dinihugan. Sa dihang anaa siya sa kalibutan sa unod, usa siya ka propeta. Sa dihang mibangon siya sa mga patay, ug misaka sa langit, nausab ang papel niya ingon nga labawng saserdote. Sa dihang matapos na ang iyang katungdanan ingon nga labawng saserdote, mubalik siya pag-usab dinhi sa kalibutan ingon nga hari. Ug sulod sa 1,000 ka mga tuig, magdumala siya dinhi sa kalibutan ug mahimo kini nga hingpit nga kalibutan sa kalinaw. Busa mubalik pag-usab si Jesus dinhi sa yuta. Dire giingon, "Tan-awa, muanhi ako ingon sa kawatan. Bulahan ang magatukaw nga magabantay sa iyang mga biste aron dili siya magalakaw nga hubo ug magadayag ang iyang pagkamakauulaw." Pangutan-on ako kamo, kung giingon sa iyang mga biste, dire unsa nga matang sa biste ang gipasabot niya? Unsa sa unahuna ninyo? Nakalimtan na ba ninyo? Balik kita pag-usab sa Isayas Kapitulo 61. Versikulo 10. Isayas Kapitulo 61, versikulo 10. Isayas Kapitulo 61, versikulo 10. Ako magakalipay og dako kang Jehova, ang akong kalag magamalipayon diha sa akong Dios, kay ako gibistihan niya sa mga bisti sa kaluwasan. Ako gisuloban niya sa kupo sa pagkamatarong, ingon sa pamanhunon nga nagadayan-dayan sa iyang kaugalingon sa usa ka purong-purong nga bulak, ug ingon sa pangasawunon nga nagapadayan-dayan sa iyang kaugalingon sa iyang mga mutya. Kini nga mga bisti mao ang bisti sa kaluwasan, dili ba? Human makakaon si Adan sa bunga sa kahoy sa pag-ila sa maayo ug dautan, nakaplagan niya nga hubo siya. Unsa ang kahulugan sa iyang pagkahubo? Nagkahulugan kini nga nahimong makasasala ang iyang espiritu. Naulaw ang hubo nga tao, hawang ang gibati sa tao nga hubo. Dili siya mahimutang ug nahadlok. Hubo usab ang inyong espiritu. Nakabati kamo og pagkabalisa sa inyong kasing-kasing, gisamo kamo sa inyong konsensya sa dili mahibaluan nga hinungdan. Adunay panag-away sa sulod ninyo, ug sa dili mahibaluan nga hinungdan makabati kamo og kahawangan. O kung maglingkod kamo og tan-awon kung giun sa pagtuyok sa kalibutan, sa dili mahibaluan nga hinungdan, makabati kamo og walay kasiguruhan. Ngano kaha nga makabati kamo og ingon niini? Tungod kay hubo ang inyong espiritu. Kung nasuloban kamo sa bisti sa kaluwasan, ang tanang kahawangan, pagkabalisa, kaulaw sa inyong konsensya, mawala kining tanan nga mga butang. Kini ang hinungdan kung nganong gisgutan sa Biblia ang mga bisti sa kaluwasan. Kung mubalik na pag-usab si Jesus dinhi sa yuta, kadtong mga wala nagsulob sa bisti sa kaluwasan, dili makatindog sa atubangan niya. Kinahanglan gayud nga kamo masuloban sa mga bisti sa kaluwasan. Karon adto kita sa basahon ni Zacarias. Sa dili pa ang katapusang basahon sa daang tugon. Zacarias Kapitulo 14. Zacarias Kapitulo 14, versikulo 1 ug 2. Ania karon ang adlaw ni Jehova moabot na, sa diha nga ang imong mga sinakmit pagabahinon diha sa taliwala nimo, O Sion. Kay tigumon ko ang tanang mga nasod sa pagpakigubat batok sa Jerusalem, ug ang siyudad pagaagaon, ug ang mga balay pagatulisan, ug ang mga babay pagalugoson, ug ang katunga sa siyudad mahiadto sa pagkabinihag, ug ang salin sa katawhan dili pagaputlon gikan sa siyudad. Kini ang tagna sa daang tugon sa mga panghitabo nga nabasa pa lang nato nga gitagna sa Bugna Kapitulo 16. Kung tan-aw ninyo sa versikulo 2 giingon, kay tigumon ko ang tanang mga nasod. Tanang mga nasod gikan sa tibuok kalibutan aron makigubat batok sa Israel.
Sa niana nga panahon, malaglag pag-usab ang Jerusalem, pagalaglagon ang Jerusalem. Ug ang syudad pagaagaon, ug ang mga balay pagatulisan, ug ang mga babay pagalugoson, ug ang katunga sa syudad mahiadto sa pagkabinihag, ug ang salin sa katawhan. Maluwas ang mga salin sa katawhan. Tanawa ang bersikulo 3. Unya si Jehovah moasdang ug makig-away batok ni adtong mga nasod sama sa iyang pagpakig-away sa adlaw sa gubat. Sa dihang giingon dire nga si Jehovah moasdang gipasabot niini ang panahon sa pagbalik ni Hesukristo dinhi sa yuta. Sa panahon sa gubat sa Armageddon, kung managkatipon ang mga panon sa kasundaluhan sa tanang nasod sa Israel aron moapil sa makalilisang nga gubat, mosurrender sa katapusan ang Jerusalem. Og sa niana nga panahon, mubalik si Jesus. Karon tan-awa ang bersikulo 4. Og ang iyang mga tiil mo tindog ni adtong adlaw sa bukid sa mga olivo, nga anaa sa atbang sa Jerusalem, nayon sa sidlakan. Sa pagbalik ni Jesus dinhi sa yuta, moabot siya sa bukid sa mga olivo, nga anaa sa gawas sa Jerusalem. Ug sa pag-abot niya, matapos ang gubat. Busa dire, aduna kitay pananawon sa Dios alang sa kasaysayan sa katawhan. Sa pagkakaron, ana sa kamot ni Satanas kining kalibutan. Ang mga kagamhanan ni Satanas nga supak sa Dios, ang mga gahom ni Satanas nga sukwahi sa Dios ang adunay hingpit nga kontrol sa kalibutan. Apan kini ang mahitabo sa katapusan. Manag-away ang mga kagamhanan ni Satanas ug laglagon ang matagusa. Ang mga plano sa mga niini nga kahimuan gibuhat bisan karon ug sa pagkatinuod nakaabot na. Halos nabuhat na ang tanang mga pagpangandam. Kasagaran, mabuhi man kita sa taliwala niini nga mga panghitabo, nga napalibutan niini, dili masabtan sa mga kadaghanan sa mga tao ang tinuod nga kahulugan sa mga nahitabo. Apan, kung tan-aw ninyo ang Biblia, makita ninyo ang hinungdan sa likod sa tanan nga mga panghitabo sa kalibutan nato karon. Sa katapusan, tanan nga mga panghitabo sa kasaysayan sa katawhan, padulong tanan sa katumanan sa katuyuan sa Dios. Kana ang pagkahinungdanon sa kasaysayan sa kalibutan. Apil niini ang UN, ang ISI, tanan nga mga kausaban mao ang padulong sa katumanan sa katuyuan sa Dios. Kung makita nato kung unsaon matapos ang kasaysayan sa katawhan, apan dili buot ipasabot nga wala nay mabuhi dinhi sa yuta, human niini nga mga panghitabo. Daghan paghihapon ang mabilin dinhi sa yuta, ug hisgutan usab nato ang ilang mga kalisdanan. Balik kita karon sa libro sa Pinadayag. Pinadayag, Kapitulo 19. Pinadayag, Kapitulo 19, versikulo 11. Og unya, nakita ko nga naabli ang kalangitan, og tan-awa, dehay usa ka maputi nga kabayo, ang nagkabayo niini, ginganlag kasaligan, og matuod, og uban sa katarungan, siya nagapanghukom, og nagapakigubat. Ang iyang mga mata, murag kalayo, nga nagasiga. Og siyang ulo, dehay daghang mga purong-purong, ug siya may sinulat nga ngalan nga walay bisan kinsa nga nasayod gawas sa iyang kaugalingon. Siya nagasulob og bisti nga gikatuslob sa dugo, ug ang ngalan nga gitawag kaniya mao kini, ang pulong sa Dios, ug ang mga panon sa kasundaluhan sa kalangitan nga nagbistig lino nga manipis, maputi ug ulay, kini sila na nagsunod kaniya na nagkabayog mga maputing kabayo. Gikan sa iyang baba, nagagula ang usa ka mahait nga espada nga mao'y iyang itigba sa kanasuran, ug sila iyang pagaharian pinaagi sa ulisi nga puthaw, magapigi siya sa pigsanan sa mabangis nga kapungot sa Dios nga makagagahom sa tanan. Diha sa iyang biste ug diha sa iyang paa siya may ngalan nga nasulat, Hari sa kaharian o Ginoo sa kaginoohan.
Gihulagway nini nga bahin ang ikaduhang pagbalik ni Hesukristo. Kini ang panan-awon sa ikaduhang pagbalik ni Hesus, og ingon nga siya moabot usab nga nagasakay sa usa ka kabayo nga maputi. Giingon usab, og uban sa katarungan siya nagapanghukom og nagapakiggubat. Ingon ni ana usab ang pagbalik pag-usab ni Hesus. Dili siya moanhi nga nag-inusara. Tan-awa ang bersikulo 14. Ug ang mga panon sa kasundaluhan sa kalangitan nga nagbistig lino nga manipis, maputi ug ulay, kini sila na nagsunod kaniya na nagkabayog mga maputing kabayo. Ang mga manulunda sa kalangitan ang gipasabot niini nga mga kasundaluhan sa langit. O giingon nga panigbaso niya ang mga nasod sa kalibutan. Tanawa ang bersikulo 17. Og unya nakita ko ang usa ka manulunda nga nagtindog diha sa adlaw, ug sa makusog nga tingog iyang gisinggitan ang tanang mga langgam nga naglupad sa kinattung-an sa kalangitan nga nag-ingon kanila, umari kamo, tambong kamo sa dakong panihapon sa Dios. Sa pagkaon sa unod sa mga hari, sa unod sa mga kapitan, sa unod sa mga taong kusgan, sa unod sa mga kabayo, ug sa mga nagkabayo kanila, ug sa unod sa tanang tao, sa gawas ug sa mga ulipon, sa timawa ug sa mga dagko. Sa niini nga mga bersikulo, makita nato nga sa panahon sa gubat sa Armageddon, ang mga kasundaluhan nga nagkatipon aron moapil sa gubat, ang mga kasundaluhan gikan sa silangan ug ang mga kasundaluhan gikan sa uban pa nga mga nasod sa kalibutan malaglag tanan. Dili ako sigurado niini, apan tingali nga dili kini mahimong usa ka nuclear war. Sa nahuna nako adunay usa ka nuclear war sa dili pa kini mahitabo. Apan mahimong panag-away sa dako kaayo nga numero sa mga pundok sa kasundaluhan ang gubat sa Armageddon. Mugamit sila og human sea strategy. Mao nga daghan ang mga panon ang managkatigom didto. 200 million gikan sa silangan ug ang mga panon gikan sa ubang mga nasod sa kalibutan. Adunay hinungdan sa pagtipon-tipon nila sa ingon niini. Tigumon silang tanan aron pagahukman. Adunay kaugalingong hinungdan ang mga kasundaluhan sa ilang panag-away. Apan adunay hinungdan usab ang Dios kung nganong gitipon niya ang mga kasundaluhan sa ingon niini. Tigumon niya ang mga panon sa yuta sa Israel aron pagahukman silang tanan. Hukman niya silang tanan sa yuta sa Israel. Tigumon niya ang mga panon gikan sa tanang nasod sa kalibutan ug hukman sila. Ug unya adunay dakong pista alang sa mga langgam magdadagit. Busa giingon diri, ug sa makusog nga tingog iyang gisinggitan ang tanang mga langgam nga naglupad sa kinattung-an sa kalangitan nga nag-ingon kanila, umari kamo, tambong kamo sa dakong panihapon sa Dios. Sa pagkaon sa unod sa mga hari, sa unod sa mga kapitan, sa unod sa mga taong kusgan, sa unod sa mga kabayo, ug sa mga nagkabayo kanila, daghang mga langgam magdadagit o agila ang moabot og miapil sa pista. Gingon diri nga adunay daghan kaayo nga mga langgam magdadagit ang miapil sa pista. Ug nadungog nako nga daghan na kaayo ang mga agila sa Israel karon. Ingon nini matapos kining makalilisang nga gubat. Unya tan-awa ang bersikulo 19. Og nakita ko ang mapintas nga mananap og ang mga hari sa yuta uban sa ilang mga panon sa kasundaluhan nga nagtagbo aron sa pagpakiggubat batok sa nagakabayo ug batok sa iyang panon sa kasundaluhan. Kung makabalik na pag-usab si Jesus dinhi sa yuta, kalit nga mausab ang dagan sa panagway sa gubat sa Armageddon. Sa taliwala sa panagway sa mga kasundaluhan sa kalibutan, kalit nga mopakita si Jesus sa bukid sa mga olivo. Busa si Jesus na usab ang kalabanon sa mga kasundaluhan. Kalit nga magkauban sila sa persa ug makig-away batok kang Hesus pag abot niya dinhi sa yuta. Makig-away sila batok kang Hesus ug sa mga kasundaluhan sa langit. Sa una-huna ninyo mahimo nila nga makaparang sa mga kasundaluhan sa langit. Tan-awa ang bersikulo 20. Og nadakpan ang mapintas nga mananap. Kini ang Antikristo ang magdumala sa kalibutan.
og nadakpan ang mapintas nga mananap, og uban kaniya nadakpan ang mini nga mga propeta nga mao ang naghimo sa mga milagro diha sa iyang atubangan. Kini ang pangulo sa Israelihanon. Nga pinaagi niini, gipahisalaag niya ang mga nanagpakadawat sa marka sa mapintas nga mananap og ang mga nanagsimba sa iyang larawan. Tanawa unsa ang giingon dire. Gipahisalag niya ang mga nanagpakadawat sa marka sa mapintas nga mananap ug ang mga nanagsimba sa iyang larawan. Kining duha gitambog nga buhi ngadto sa linaw nga kalayo nga nagasilaob sa asupre. Gipasabot nini ang imperno. Kining duha gitambog nga buhi ngadto sa linaw nga kalayo nga nagasilaob sa asupre. Kining duha ang gitambog nga buhi sa imperno, ang Antikristo ug ang bakakong manalagna. Ug ang tanan kanila nga nahibilin gipamatay sa nagkabayo pinaagi sa espada nga nagagula gikan sa iyang baba. Si Jesus kini, dili ba? Ug ang tanang mga langgam nangabusog sa ilang unod. Sa ingon nini nga paagi, matapos ang gubat sa Armageddon. Karon tan-awa ang kapitulo 20 bersikulo 1. Og unya akong nakita nga gikan sa langit nanaog ang usa ka manulunda nga sa iyang kamot diha ang Yahweh sa bungaw sa kahiladman nga walay kinutuban og ang usa ka dakong talikala. Og iyang gidakop ang dragon. Ang dragon mao si Satanas, dili ba? Ang karaang serpente nga mao ang yawa og si Satanas og iyang gigapos siya sulod sa usa ka libo ka tuig og iyang gitambog siya ngadto sa bungaw og iyang gitabunan kini og gitimrihan kini sa ibabaw niya aron dili na siya makapahisalaag sa kanasuran hangtod matapos ang usa ka libo ka tuig tapos niana siya kinahanglan buhian sa makadiyot. Tingali makatabang kining usa ka diagram aron masabtan ang dagan sa mga panghitabo dire. Nagpaila kini nga linya sa dagan sa kasaysayan. Og dinhi ani ang 7 ka tuig nga kasakitan. Sa panahon sa 7 ka tuig nga kasakitan, adunay daghan nga mga kalamidad o katalagman. Adunay mga gutom ug mga linog. Mahitabo kining tanan sa panahon sa 7 ka tuig nga kasakitan. Kini ang katapusan nga panahon sa paghukom sa kalibutan. Ug human mobalik pag-usab dinhi sa kalibutan si Jesus, sa pagbalik niya dinhi sa kalibutan matapos ang gubat sa Armageddon. Ug sa niini nga higayon sama sa nabasa pa lang nato, gapuson ang yawa og itambog sa kahiladman nga dili matugkad. Giunahuna nako nga sama sa usa ka black hole ang kahiladman nga dili matugkad. Apan simpre dili man gayud usa ka black hole. Bisan pa man, itambog ang yawa sa kahiladman nga dili matugkad. Og saraduhan siya didto sa usa ka libo ka mga tuig. Dili siya paghawson sulod sa usa ka libo ka mga tuig. Saraduhan siya sulod sa usa ka libo ka mga tuig. Kung ingon ni ana, unsa ang mahitabo sa sulod niya ng usa ka libo ka mga tuig? Ang kanang usa ka libo ka mga tuig, mao ang panahon diin si Jesus ang maghari dinhi sa kalibutan. Sa niining panahon, wala na'y sala dinhi sa kalibutan tungod kay napahawa na ang yawa. Sa niining panahon, wala na'y sala. Apan adunay gamay nga paglaom sa inyo nga wala pa naluwas sa nianang panahon. Adunay gamay nga paglaom ug mao nga bisan dili pa kamuluwas kung maluwas ninyo ang kasakitan hangtod sa nianang panahon, kung maluwas gikan sa gubat, sa kagutuman, sa mga linog ug sa sakit tungod sa pagkadaot sa ozone layer, AIDS ug uban pa, hinumduman nga kining tanan nga mga makalilisang nga mga panghitabo mahitabo sa panahon sa 7 ka tuig nga kasakitan. Busa mamatay ang halos kadaghanan sa mga tao ni anang panahon. Kaugalingon nako kining opinyon. Wala ko makaibalo kung aduna bay piho nga biblianhong ebidensya ang musuporta niini. Apan sa una-una nako nga mga ikatulong bahin lamang sa tao ang mabilin nga buhi sa nianang panahon. Nabasa nato kaniadto nga ang ikaupat nga bahin sa tao sa kalibutan mamatay. Ug human ang ikatulong bahin usab ang mamatay. Busa sa una-una nako nga tingali wala na sa ikatulong bahin ang tao sa kalibutan ang maluwas niini nga panahon. Ang ikatulong bahin sa kadaghanon sa mga tao nga maluwas nga makasulod sa milenyo. Human niya ana, mabuhi sila dito sulod sa usa ka libo ka mga tuig. Dili sila mamatay. Siguro giunahuna ninyo nga kung ingon ni ana, dili kamo makatuo sa Biblia.
Sa pagkakaron, murag wala na kini kapuslanan, ug dili kamo makatuo niini. Apan sa niini nga panahon, kuhaon ang tanan nga mga elemento dinhi sa kalibutan nga makadaot sa kinabuhi sa tao. Sa laing mga pulong, makasaksi ang kalibutan sa pagpabalik sa tanaman sa Eden. Sa wala pa nahulog ang tao, wala ni usang nga makadaot nga elemento sa tanaman sa Eden. Walay bisan unsa man nga makadaot sa kinabuhi sa tao. Walay bisan unsa man ang makapahamubo sa kinabuhi sa tao ni anang panahon. Ug sa panahon sa milenyo, hingpit nga mabalik ang kalibutan sa daan niini nga kahimtang. Sa niini nga panahon, makahimo ang tao nga mabuhi sulod sa 1,000 ka mga tuig. Kana ang milenyo. Sa basahon ni Isayas giingon, kay ang bata mamatay sa 100 ka tuig, ug ang makasasala sanglit adunay 100 ka tuig, ang kagulangon pagatong lohon. Giingon kana sa Isayas kapitulo 65. Sumala niini, makita na sa ubang mga panghitabo nga adunay mga tawo nga mamatay gayod sa panahon sa milenyo. Tingali tunglohon sila sa kung unsa ang hinungdan. Ingon niini ang mahitabo sa mga tao nga maluwas sa 7 ka mga tuig nga kasakitan. Apan bisan makaabot kamo sa milenyo ug mabuhi sa 1,000 ka mga tuig, kung dili kamo luwas, dili kamo makahimo sa pagsulod sa walay katapusan nga gingharian sa langit. Ang milenyo mao ang gingharian sa langit dinhi sa yuta, dili ba? Dili kini ang walay katapusan nga gingharian sa langit. Dili kamo makahimo sa pagsulod sa walay katapusang gingharian sa langit. Adunay hinungdan. Sa katapusan sa milenyo, kung moabot na dinhi ang kasaysayan, adunay dakong paghukom. Og katong dili paluwas, itambog ngadto sa impyerno. Karon tan-awa ang bersikulo 4. Kapitulo 20, bersikulo 4. Unya, dihay nakita ko nga mga trono og niini na naglingkod ang mga gitugyanan sa pagpanghukom. Usab nakita ko ang mga kalag sa mga gipangbunggutan sa ulo tungod sa ilang pagpanghimatuod, mahitungod kang Hesus ug tungod sa pulong sa Dios. Kung tan-aw ninyo ang kasaysayan sa Kristyanismo, mahibaluan ninyo nga daghan kaayo ang gidaghanon sa mga tawo nga luwas ang gipamatay tungod sa ilang pagtuo. Ang uban gisunog nga nakagapo sa poste ug ang uban usab giputlan og ulo. Daghan kaayo nga mga tawo ang gipatay sa ingon niini tungod kay giangko nila nga mituo sila kang Hesus. Bag-o lang, nakabasa ako usa ka libro nga naguluhang The Pilgrim Church. Kasaysayan kini sa Kristyanismo o gihulagway niini kung pila ka mga tawo ang gipatay sa mga milabay nga mga tuig sa simple nga hinungdan nga nagpabautismo sila. Wala nay lain pa nga hinungdan, tungod lang kay midawat sila og bautismo. Dire gisgutan kadtong mga giputlan og ulo tungod sa ilang pagsaksi ug tungod sa pulong sa Dios. O giingon pa nga wala mo simba sa mapintas nga mananap o sa iyang larawan o wala mo dawat sa iyang marka diha sa ilang mga agtang o sa ilang mga kamot. Sila nangabuhi pag-usab og na naghari uban kang Kristo sulod sa 1,000 ka tuig. Sa niining panahon, mubalik si Hesus dinhi sa kalibutan. Ug sa niining panahon, mabanaw ang tanan nga namatay nga wala nakadawat sa patik, ug kadtong mga wala managsimba sa mananap nga mapintas, ug mosulod sa kalibutan diin sila managhari kauban ni Hesus. Busa sa niining panahon, musulod sa milenyo ang mga tawo nga luwas na, ingon nga mga pangulo, og kadtong dili paluwas, ingon nga mga lungsuranon, nga pagadumalaan sa mga tawo nga luwas na. Kadtong mga wala pa naluwas, apan naluwas sa kasakitan, musulod usab sa milenyo, ingon nga lungsuranon lang. Og pagadumalaan sila sa mga luwas, mabanhaw sila tanan og managhari kauban ni Hesus ni anang panahona. Kana sa dihang nagawasno na ang kalibutan gikan sa tunglo nga gibutang sa yuta. Ang yuta o ang kalibutan natunglo tungod sa pagkaon ni Adan sa bunga sa kahoy sa pag-ila sa maayo ug dautan. Apan sa niini nga higayon, kuhaon ang tunglo. Busa, mutubo nga tambok ang mga katanuman. Kung adunay magtanom og binhi, mutubo kini ingon nga himsog nga tanom. Ug walay bisan unsa pa nga sakit. Wala nay kabalaka sa dili maayo nga ani. Mutubo ang tanan nga maayo. Mabalik sa nauna nga kahimtang ang tibuok natural nga kalibutan.
Busa sa niana nga panahon, sama sa nabasa nato kaniadto, mukanta ang tanan nga mga binuhat sa bag-ong awit. Ingon niana ang mahitabo sa panahon sa milenyo. Busa dire giingon, sila nangabuhi pag-usab og na naghari uban kang Kristo sulod sa 1,000 ka tuig. Og tan-awa ang giingon sa sunod. Og bahin sa uban pa sa mga nangamatay, kini sila dili pa mabuhi pag-usab hangtod matapos una ang 1,000 ka tuig. Kini mao ang nahuunang pagkabanhaw. Ug bahin sa uban pa sa mga nangamatay, gipasabot niini ang tanan nga mga tawo sa tibuok kasaysayan sa katawhan nga nangamatay nga wala pa naluwas. Kadtong mga namatay nga dili pa luwas, mao ang banhawon pag-usab sa nianang panahon. Dili sila mabuhi sa niini nga panahon. Apan pagabanhawon usab sila sa katapusan niini. Ang tanan nga natawo dinhi sa kalibutan walay dili apel. Matag usa kanila mabanhaw pag-usab sa niini nga panahon. Aniya ang problema. Maayo lang unta kung dili sila mabanhaw gikan sa mga patay apan wala sila'y kapilian. Mabanhaw silang tanan. Adunay 1,000 ka mga tuig taliwala sa pagkabanhaw sa mga matarong ug sa pagkabanhaw sa mga makasasala. Adunay panalangin nga nagpaabot sa mga mauna nga mabanhaw. Apan dako ang suliran sa mga mabanhaw human ang 1,000 ka mga tuig. Giingon dire, ug bahin sa uban pa sa mga nangamatay, kini sila dili pa mabuhi pag-usab hangtod matapos una ang 1,000 ka tuig. Kini mao ang nahuunang pagkabanhaw. Bulahan ug balaan ang tao nga makaambit sa nahaunang pagkabanhaw. Sa mga taong ingon niini ang ikaduhang kamatayon walay gahom sa pagbuot. Hinunoa sila mahimong mga saserdote sa Dios ug ni Kristo. Ug uban kaniya magahari sila sa 1,000 ka tuig. Musulod sila dinhi sa mahimayaong kalibutan, diin mangulo sila ingon nga mga hari sulod sa 1,000 ka tuig. Dili na layo kining panahon na kanato. Dili na layo kini nga panahon. Mahibaluan nato nga hapit na kini mahitabo kung tan-aw ninyo ang kalibutan nga atong gipuy-an karon. Ana ang tanang matang sa mga kalisod nga nagpalibot kanato. Ang pag-us-us sa ekonomiya, polusyon sa palibot, nagdagsa ang mga sakit ug nahimong daotan kaayo ang kasing-kasing sa mga tao. Midaghan ang mga numero sa mga krimen samtang nanglabay ang mga adlaw ug ang matang sa sama ni ana nga krimen nahimong mas daotan. Unsaon naman ang mga kabatan-unan? Unsa ang mahatag nato kanila alang sa ilang kaugmaon? Unsa nga paglawom ang atong mahatag alang sa ilang umalabot? Mas lubos sila nga mangita og madaganan, muadto sa droga, alkohol ug sa tanang matang sa kalihukan nga tinago. Gipaminaw nila ang tanan nga mga rock music, apan nahibaluan ba ninyo kung unsa ang epekto sa mga ingon ni ana nga mga musika kanila? Kung padayon nga maminaw ang usa ka tawo sa mga rock music, dauton niini ang dagan sa ilang kinabuhi. Kung kanunay nga maminaw sa rock music ang usa ka tawo, sa katapusan dauton niini ang dagan sa iyang kinabuhi. Ug unsa ang mahitabo kung madaot ang kana nga dagan? Maggahi ang ulo sa tawo, masupilon og peligroso. Dili na siya maminaw sa iyang ginikanan. Dili na usab siya maminaw sa iyang mga magtutudlo. Ang musika lang ang kanunay nga gipaminawan nga midulot sa iyang kasing-kasing. Madani siya sa niini nga musika ug madali siya nga birahon sa mga kalihukan nga sexual. Ug adunay higayon usab nga mahuna-huna niya nga magpakamatay. O pwedeng mahimong hinungdan kini sa hingpit nga daotang pananaw sa kinabuhi. Kanunay nga naminaw ang atong kabatan-unan sa ingon niini nga matang sa musika. Apan sigurado nga hinay-hinay sila niini nga daoton. Hingpit sila nga daoton ini. Apan dili lang mga musika nga rock ang makadaot sa ingon niini. Daghang mga programa sa telebisyon nga adunay usab negatibong epekto. Sama usab sa mass media. Ang mass media, rock music, telebisyon, mga video, tanan sila adunay delikado nga epekto sa atong kabatan-unan, nga giguba ang hanay sa ilang kinabuhi. Ug unsa ang buot ipasabot nining tanan? Timailhan kining tanan nga haduol na sa katapusan ang atong kalibutan.
Dili ba managsama usab ang kalibutan mismo? Adunay mga buslot na ang ozone layer, mao nga makalahos na ang makadaot nga silaw sa adlaw. Nadiskubrihan nato ang mga pagkadelikado sa paggamit sa freon gas. Magbunga kini og daghang problema, ug dili nato kini kinahanglan nga gamiton, apan dili pagihapon maminaw ang mga tao. Busa, bisan asa man nato tan-awon, paus-us na kining kalibutan ug nagpadulong ngadto sa katapusan. Nahimong sobra na usab kadautan ang kasing-kasing sa mga tao. Tanan niini nga mga panghitabo mao ang ilhanan nga anaa na kita nabuhi sa katapusang mga adlaw nato dinhi sa kalibutan. Sama sa giingon nako sa sinugdanan nining sunod-sunod nga mga pagtuon sa umaabot nga adlaw matapos gayud ang atong kalibutan. Matapos usab ang adlaw, matapos ang tanan, ug nakita nato sa pagkakaron nga padulong na kita sa niana nga direksyon. Sa karon nga panahon, padulong na ang tanan nga mga butang sa katapusan. Hunahunaan ninyo kini. Kinahanglan natong ibubo ang atong mga salabutan ug pagpamalandong niini. Ang tanan nga akong ginaingon hangtod karon mao ang mga kamatuoran ug nagpakita na kining tanang mga butanga mismo sa atong mga atubangan, dili ba? Apan unsaon ba ninyo nga magpakabuhi hangtod karon? Unsa ang mga giunahuna ninyo? Unsa ang gipangitan ninyo? Unsa ang anaa sa inyong mga kasing-kasing hangtod karon? Kini ang direksyon diin nagsubay ang kasaysayan sa katawhan. Adto kita karon sa Zacarias Kapitulo 14 sa daang tugon. Zacarias Kapitulo 14, versikulo 4 ug 5. Og ang iyang mga tiil mo tindog ni adtong adlaw sa bukid sa mga olivo, nga anaa sa atbang sa Jerusalem. Nayon sa sidlakan, og ang bukid sa mga olivo mapika sa iyang taliwala ngadto sa sidlakan, og ngadto sa kasadpan. Og mahimuon niya ang dako kayong walog, og ang katunga sa bukid mubalhin ngadto sa amihanan, og ang katunga ngadto sa habagatan. Og kamo mga lagi paingon sa walog sa akong mga bukid, kay ang walog sa mga bukid moabot ngadto sa asal. Oo, kamo mga lagiw, ingon sa inyong pagpangalagiw tungod sa linog sa panahon ni Uzias, nga hari sa Juda. Og si Jehovah nga akong Dios moanhi, og ang tanang mga balaan muuban kanimo. Dinhi aduna kitay tubag sa mga pangutana nga nahatag nako kaninyo ingon nga homework. Kung inyong nahinumduman, gisulti ko nga moabot ang takna nga kinahanglan mo dawat ang tanan sa patik sa ilang kamot o sa ilang agtang. Apan ang problema, kung dawaton ninyo ang patik, maadto kamo sa impyerno. Apan kung dili usab dawaton, dili kamo makapalit o makabaligya, ang buot ipasabot nga dili kamo mabuhi. Apan kung dili ninyo dawaton ang patik, dili gihapon ninyo pwedeng balibaran. Sa Bugna Kapitulo 14, giingon nga, kung dawaton ninyo ang patik, maadto kamo sa impyerno, apan kung dili kamo pwedeng makapalit o makabaligya. Kung dili kamo pwedeng makapalit o makabaligya og bisan unsa, dili kamo mabuhi. Busa unsa ang angay ninyong buhaton aron makaikya sa niini nga kahimtang? Nabutang kamo sa tinuod nga kalisod. Nagpaila kining linya sa kasaysayan sa katawhan. O kini nga bahin sa linya ang nagpaila sa 7 ka tuig nga kasakitan. Kung moabot sa dinhi nga kasaysayan, ang gubat sa Armageddon ang magtapos sa tanan. Og ang iyang mga tiil mo tindog ni adtong adlaw sa bukid sa mga olivo nga anaa sa atbang sa Jerusalem nayon sa sidlakan. Moabot si Jesus sa bukid sa mga olivo. Apan sa katapusan niini nga bersikulo giingon, og si Jehovah nga akong Dios moanhi. Kini ang ikaduhang pagbalik ni Jesus, dili ba? Ug sa sunod giingon, ang tanang mga balaan muuban kanimo. Sa pagbalik ni Jesus dinhi sa kalibutan,
dili siya moanhi nga mag-inusara. Gibasa nato kaniadto sa Kapitulo 19 nga moabot siya kauban ang mga kasundaluhan sa langit, ang mga manulunda sa langit. O giingon diri nga sa iyang pagbalik, muban kaniya ang tanan nga mga balaan. Buti pasabot, dili lang ang mga manulunda ang muuban kaniya sa iyang pagbalik, adunay mga tao usab nga muuban kaniya. Ipatin-aw nako kini. Sa pagbalik ni Hesus dinhi sa kalibutan, dili siya moabot nga mag-inusara. Importante nga ibutang sa atong hunahuna nga namatay si Hesus sa cross, mibangon gikan sa mga patay ug misaka sa langit. Paghuman niya na miabot sa kalibutan ang Espiritu Santo. Ug aniya paghihapon sa kalibutan ang Espiritu Santo hangtod karon. Tungod kay aniya pa ang Espiritu Santo sa kalibutan, mao nga gibuhat paghihapon ang pagluwas. Kung wala na dinhi sa kalibutan ang Espiritu Santo, wala na bisan kinsa pa nga maluwas. Tungod kay aniya pang Espiritu Santo sa kalibutan, mao nga maluwas pa ang mga tao. Kung mutan-aw kamo sa ikaduhang mga taga-Korinto, Kapitulo 6, versikulo 2, makita ninyo nga giingon, tan-awa, karon mao na ang adlaw nga gikahimutan, tan-awa, karon mao na ang adlaw sa kaluwasan. Kini nga takna mao ang panahon sa kaluwasan. Ang panahon diin maluwas ang mga tao. Ug kung mulabay na kini nga panahon, wala na'y maluwas pa. Kini ang panahon sa kaluwasan. Apan kung moabot na ang panahon sa katapusan, biyaan na sa Espiritu Santo kining kalibutan. Dili magpabilin ang Espiritu Santo dinhi sa kalibutan hangtod sa hangtod. Biyaan niya kining kalibutan. Adto kita karon sa bag-ong tugon, ikaduhang mga taga-Tesalonika, Kapitulo 2, Ikaduhang mga taga-Tesalonika, Kapitulo 2, Kapitulo 2, versikulo 4. Kapitulo 2, versikulo 4. Kapitulo 2, versikulo 4. Nga magasupak og magapahitaas sa iyang kaugalingon batok sa tanang ginatawag og Dios o sa bisan unsa nga ginasimba nga tungod ni ana siya magapahigayon sa paglingkod sulod sa templo sa Dios og magapahayag nga siya Dios. Nabasa na nato kini kaniadto, dili ba? Sa paglingkod sulod sa templo sa Dios mao ang unom kagatos og kanuman og unom o 666. Hinumduman ninyo nga ang numero 6 ang nagpaila sa tao ug ang numero 3 nagpaila sa Dios. Busa kini nga numero nagsimbolo sa usa ka tawo nga gihimong Dios ang iyang kaugalingon. Kini ang bote pasabot nga 666. Siya ang Antikristo. Karon tan-awa ang bersikulo 5. Dili ba ninyo mahinumduman nga sa diha pa ako uban kaninyo gisuginlan ko man kamo niini? Og kamo nasayod na unsa karon ang nakapugong kaniya, siya si Antikristo, aron nga unya na siya igapadayag sa panahon nga gitagal kaniya. Tan-awa pagayo kon unsa ang giingon dire. Aniya na sa kalibutan ng espiritu sa Antikristo. Dili lang basta nahulog ang Antikristo gikan sa mga langit. Nabuhi ang espiritu niya dinhi sa kalibutan. Sa pagkakaron, adunay gahom nga nagbabag aron mapadayag ang Antikristo. Tan-awa pag-usab kini. Karon ay baluan na ninyo ang kung unsa ang gapugong, aron madayag siya sa iyang kaugalingong kapanahunan. Karon sa bersikulo 7. Kay ang tinaguan sa kalapasan, gikapalihok na mao lamang nga ang nagapugong niini karon, may usa nga nagaulang, magapadayon pa sa pagpugong hangtod nga makuha na siya. Ang usa nga nagaulang mao ang Espiritu Santo. Tungod kay aniya pa sa kalibutan ng Espiritu Santo, mao nga dili pa mapadayag ang Antikristo kung unsa siya. Gipugnan kini sa Espiritu Santo nga mahitabo. Giulang siya sa Espiritu Santo. Giinfluensyahan usab sa Espiritu Santo ang mga kasing-kasing sa mga wala mituo sa Dios. Gipadayon paghihapon nato ang ubang kahusayan dinhi sa kalibutan tungod sa influensya sa Espiritu Santo. Tungod sa influensya sa Espiritu Santo, mao nga nakontrol pa ang konsensya nato.
apan sa umaabot, pagabiyaan na sa Espiritu Santo kining kalibutan. Kung mahitabo ka na, sanglit mo biya na dinhi sa kalibutan ang nagaulang, mapadayag na ang Antikristo. Ang Antikristo. Siya ang tao nga nagasakay sa maputi nga kabayo nga magpakita kung makuha na ang unang silyo. Mapadayag ang Antikristo sa niini nga panahon. Sa panahon sa kasakitan, wala na dinhi sa kalibutan ang Espiritu Santo. Tungod kay wala na dinhi ang Espiritu Santo, mao nga moabot na ang mga kasakitan. Mahimong hilabihan kaayo kadautan ang mga kasing-kasing sa mga tao. Bisan karon, hilabihan kabisi ang yawa sa pagtrabaho diha sa kasing-kasing sa mga tao. Mao nga sa hinay-hinay, mahimong hilabihan kaayo kadautan kining kalibutan, ug ang kasing-kasing sa mga tao usab mahimong dautan kaayo. Busa makita sa kalibutan nato karon ang bahin sa kaluwasan, ang kaluwasan sa espiritu. Kasagaran nababagan ang mga kasing-kasing sa mga tao. Nabihag pag-ayo ang kasing-kasing nila sa kalibutan. Ug ang gikabalak-an lang nila mao ang kung unsa ang ilang kaunon, imnon o suoton o hingpit sila nga nahubog sa kalipay. Ang kalibutan nato karon wala nalayo sa kamatuoran. Tinuod gayod ang gisulti sa Biblia. Kanon na kita nagpatigayon og konferensya nga sama niini. Kaniadto kung nagpatigayon kita og usa ka konferensya nga sama niini, daghan kaayo nga mga tawo ang motambong og maminaw. Apan sa pagkakaron, dili na daghan ang manambong. Nasayod ba kamo kung ano? Tungod kay sa hinay-hinay, naipektuhan na pag-ayo ang mga kasing-kasing sa mga tawo sa kadautan og kontrolado na sayawa. Apan sa maabot nga adlaw, pagabiyan sa Espiritu Santo kining kalibutan. O kung mahitabo ka na, mapadayag kung unsa si Satanas. Karon tanawa ang bersikulo 8. Og unya og galing ang masupilon igapadayag na, basahon nato gikan sa bersikulo 7. Kay ang tinaguan sa kalapasan gikapalihok na mao lamang nga ang nagapugong niini karon magapadayon pa sa pagpugong hangtod nga makuha na siya. Makuha na siya. Hangtod nga makuha na siya. Unsa ang bote pasabot niini? Kuhaon ang usa nga nagaulang gikan sa taliwala. Og unya ug galing ang masupilon igapadayag na og pagapatyon kini sa Ginoong Hesus pinaagi sa ginhawa sa iyang baba og pagalaglagon kini pinaagi sa pagpadayag sa iyang pag-abot. Unya moabot si Hesus og sama sa nabasa nato kaniadto sa Bugna kapitulo 19, dakpon ang yawa og itambog ngadto sa impyerno. Apan unsa man ang mahitabo kung mubiyan na sa kalibutan ng Espiritu Santo? Kana ang problema. Kung gibiyaan na sa Espiritu Santo kining kalibutan. Kung pagabiyaan na sa Espiritu Santo kining kalibutan, kadtong mga tao nga adunay Espiritu Santo, kadtong mga nakadawat sa Espiritu Santo, kadtong natawo na pag-usab pinaagi sa Espiritu Santo, kini nga mga tao mubiya usab kauban ng Espiritu Santo. Kini ang kinatibuk ang pagpasabot ingon nga rapture o pagsakgaw sa mga luwas. Pipila ka mga tuig ang milabay, usa ka simbahan sa Korea ang ginganlan og Dami Church. Ang nag-ingon nga nakahibalo sila kung kanusa insakto nga mahitabo ang rapture. Dili lang kay imposible nga mahibaluan sa bisan kinsa ang insaktong pitsa sa rapture. Apan kini usab nga mga tao dili angayan nga i-rapture. Wala sila nataw pag-usab. Hingpit sila nalimbungan sa yawa. So nauna nako, tingali kadaghan na kamo nakadungog sa pulong nga rapture. Apan nahibaluan ba ninyo kung unsa gayod ang bote pasabot niini? Sa dihang na-rapture na ang mga tao, ilisan ang pisikal nila nga mga lawas ug mahimong sama sa nabanhaw nga lawas ni Jesus. Mausab ang ilang mga lawas ngadto sa dili mabatay nga lawas. Wala giingon nga mulupad ang mga tao pataas sa langit kung unsa sila. Kung nahimong dili na mamatay ang lawas sa tao, dili na ninyo sila makita. Bisan nagtindog pa siya sa atubangan kaninyo. Dili ninyo siya makita. Kung pagabiyaan na sa Espiritu Santo kining kalibutan,
kadtong mga tawo nga nakadawat sa Espiritu Santo, kadtong mga tawo nga luwas na mubiya kauban niya. Kini ang gipasabot ingon nga rapture. Busa dili na kinahanglan nga dawaton pa niini nga mga tawo ang patik ni Antikristo. Dili ba? Ingon niini ang pagsulbad sa problema sa pagdawat sa patik. Adto kita karon sa unang mga taga-Tesalonika kapitulo 4. Versikulo 16, Kapitulo 4, versikulo 16. Kaya ang Ginoo gayud mao ang manaog unya gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trumpita sa Dios, og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Tan-awa kini. Mao kini kung moabot pag-usab si Hesus apan sa niini nga panahon moabot siya diha sa kawanangan, dili sa yuta. Tagbuon siya sa mga natawo na pag-usab sa kawanangan, apan dili buot ipasabot nga diha sa ibabaw sa panganod. Gipasabot niini ang dili makita nga espirituhanong kalibutan. Sa niini nga lugar, tagbuon sa mga luwas nga mga tawo ang Dios. Ug sa niini nga panahon, kadtong mga tawo sa tibuok kasaysayan nga naluwas na ug mibiya na, tanan kadtong naluwas na og human na namatay, pagabanhawon silang tanan. Gibasa nato kini kaniadto sa libro sa Bugna, dili ba? Kini ang mahimong unang pagkabanhaw. Mabanhaw sila tanan kana ang buot ipasabot kung giingon dire, ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Og kita nga mga buhi, kadtong mga naluwas og buhi sa kalibutan, og kita nga mga buhi pa nga mahabilin, pagasakgaon ngadto sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan, ug sa ingon niini kita magapakig-uban na sa Ginoo sa tanang panahon. Giingon nga, og kita nga mga buhi pa nga mahabilin, pagasakgaon ngadto sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo. Pagalalinon kita pagtingob ngadto sa ibabaw uban kanila sa mga panganod sa pagsugat sa Ginoo sa kawanangan. Diha sa kawanangan. Marapture kita diha sa kawanangan, sanglit na dawat sa tanan nga mga luwas nga tao ang Espiritu Santo. Sa nianang panahon, pagakuhaon sila dinhi sa kalibutan kauban sa Espiritu Santo. O gikan sa nianang nga higayon, pagahukman kining kalibutan sa paghukom sa kasakitan. Huna-hunaan ninyo kini. Ingon niini ang pamaagi aron makalikay sa pagdawat sa patik o marka sa Antikristo. Kini ang pamaagi aron makaikya sa kalisod. Sa ako nang giingon kaniadto, adunay usa ka padulngan ang mga napatikan sa Espiritu Santo. Ug lain usab nga padulngan alang sa mga napatikan sa patik nga 666. Nagahisgot kining tanan kung napatikan ba kamo sa Espiritu Santo o wala. Kadto lang ang napatikan sa Espiritu Santo ang marapture. Adto kita sa ubang teksto sa Biblia. Unang mga taga-Korinto, Kapitulo 15. Unang mga taga-Korinto, Kapitulo 15, versikulo 50. Kapitulo 15, versikulo 50. Unang mga taga-Korinto, Kapitulo 15, versikulo 50. Isulti ko kini kaninyo, mga igsoon, nga ang unod og dugo dili magapanunod sa gingharian sa Dios, ug ang madunot ra dili magapanunod sa mga butang nga walay pagkadunot. Kita mga unod og dugo, dili ba? Apan dili kita makaadto sa gingharian sa langit sa kahimtang nato karon isip unod og dugo. Dili kita makaadto sa gingharian sa Dios samtang nga naa kita sa ingon niini nga unod nga gisubayan sa dugo. Busa giingon dire, unod og dugo dili magapanunod sa gingharian sa Dios, ug ang madunot ra dili magapanunod sa mga butang nga walay pagkadunot.
Kana ang giingon, dili ba? Busa unsa man ang mahitabo. Tan-awa ang bersikulo 51. Ania karon, isulti ko kaninyo ang usa ka tinago, dili kitang tanan mga matay, apan kitang tanan mga usab sa kalit sa usa ka pagpamilok, inigtingog na sa katapusang trumpeta. Kay ang trumpeta pagapatunggon, ug ang mga patay pagabanhawon nga may mga lawas nga dili na madunot og kita mga usab. Ug ang mga patay pagabanhawon nga may mga lawas nga dili na madunot og kita mga usab. Kining unod og dugo nga niya kanato karon mao ang madunoton. Moabot ang panahon nga madunot ang atong unod. Dili makasulod sa dili madunoton nga gingarian sa Dios ang unod nga madunoton. Klaro kana, dili ba? Kung ingon niya na, kinahanglan nga mausab ang atong unod. Kinahanglan nato ibutang sa atong hunahuna nga hingpit ang Dios. Gibuhat sa Dios ang unod nga niini nabuhi kita karon. Kining madunoton nga unod. Gibuhat niya ang atong pisikal nga mga lawas, busa sila mao ang iyang mga binuhat. Apan kung kana lang ang anaa, dili na kinahanglan nga motuo pa kita sa Dios. Gibuhat sa Dios ang katawhan, apan gibuhat niya kita nga adunay mga lawas nga dili perpekto. Dili perpekto ang atong mga lawas, dili ba? Dili mahimong perpekto ang atong mga lawas, mahimo kitang aktibo sa makadyot o kapuyon dayon. Mubati kita og kagutom, magsakit, maguol, mabalaka, tungod kining tanan sa atong unod. Apan kung kining unod lang ang gibuhat sa Dios, kung ingon niya na dili kinahanglan nga perpekto ang Dios. Dili na kinahanglan nga mutuo sa Dios sa ingon niya na. Apan adunay gitudlo nga piho nga panahon alang sa kasaysayan sa katawhan. Kung moabot na ang kasaysayan sa niana nga panahon, mausab ang atong unod ngadto sa perpektong kahimtang. Sa pagkakaron, ang unod nga inyong gikabuhian dili hingpit. Dili hingpit ang inyong unod. Sa pagbalik ni Jesus dinhi sa yuta, mabalik tanan ang natural nga kalibutan. Butangin ninyo og ilhanan diri og atong ablihon ang mga taga Roma kapitulo 8. Gibasa na nato kini apan atong tan-awon pag-usab. Mga taga Roma kapitulo 8 bersikulo 23. Mga taga Roma kapitulo 8 bersikulo 23. Og dili lamang ang kabuhatan ra, kundili kita gayud usab nga mga nanagpakabaton sa unang mga bunga sa Espiritu, nagaagulo sa sulod nato, samtang nagapaabot kita nga mahinamon nga pagasagupon ingon nga mga anak nga mao ang pagtubos sa atong mga lawas. Ang mga tawo nga luwas na mao ang makadawat sa inunahan nga mga bunga sa Espiritu Santo. Sa laing mga pulong nadawat nila ang Espiritu Santo. Nadawat na nato ang inunahan nga mga bunga sa Espiritu Santo. Apan na nag-agulo paghihapon kita. Nahibalo ba kamo kung ngano? Tungod kay aniya paghihapon kita sa niining madunoton nga unod. Wala pa nausab ang atong unod. Dili pa hingpit ang atong unod. Mao kana ang hinungdan kung nganong usahay nag-agulo paghihapon kita. Gigutom paghihapon kita sama sa kanunay natong gibuhat. Nagkasakit paghihapon kita sama sa kanunay natong gibuhat. Makahibalo paghihapon kita sa atong mga kahuyang, na nag-agulo paghihapon kita. Mao nga giingon diri, og dili lamang ang kabuhatan ra, kun dili kita gayud usab nga mga nanagpakabaton sa unang mga bunga sa Espiritu, nagaagulo sa sulod nato, samtang nagapaabot kita nga mahinamon nga pagasagupon ingon nga mga anak nga mao ang pagtubos sa atong mga lawas. Ang kaluwasan sa atong unod. Nga mao ang pagtubos sa atong mga lawas. Buot ipasabot sa kaluwasan sa atong unod. Busa, muabot ang panahon nga maluwas ang atong unod. Diha lang mahingpit ang atong kaluwasan. Ang kaluwasan nga nadawat nato karon mao ang kaluwasan sa Espiritu nga anaa sa sulod kanato. Dili ang kaluwasan sa atong unod. Lahi nga bahin ang kaluwasan sa atong unod. Mahitabo ang kaluwasan sa atong unod pag-abot sa niini nga panahon
kung dungan nga masinati sa mga naluwas, pinaagi sa Espiritu Santo ang kaluwasan sa ilang unod. Sa niana nga higayon, may baluan gayud nato nga perpekto ang Dios. Adunay mga butang sa Dios nga wala pa nato may balui og masabtan gamit ang tawhanong gahom og pamaagi sa panghuna-una. Adunay mga butang nga gibuhat ang Dios apan dili nato masabtan. Dili tungod kay adunay sayop nga nahimo ang Dios, basta lang kay wala nato mahibalui. Wala lang nato nahibaluan. Muuyon ba kamo? Samtang sunod-sunod nato nga gitun-an ang Biblia, gitan-aw nato ang pipila ka kamatuoran mahitungod sa Biblia. Sama niini, may mga pangitabo nga giingon sa mga tao nga mga alamat o hinimo nga istorya lang ug walay kamatuoran. Apan dili tinuod nga walay kamatuoran ang Biblia, tungod kay ang dili hingpit nga tao wala mismo nakahibalo sa kamatuoran. Bisan karon o bisan maminaw kamo nining tanan, adunay mga bahin paghihapon nga dili ninyo lubos nga masabtan. Apan kung dili ninyo masabtan, dili ka na hinungdan nga nasayop ang Dios ni ana nga bahin. Tungod kini sa pagkadili nato perpekto. Insakto, dili ba? Wala nahibaluan sa usa ka bata ang nahibaluan sa hamtong na, dili ba? Kung adunay gibuhat ang usa ka hingkod na, pwedeng adunay miduol nga bata og nagsulti-sulti nga naghatag og tanang matang sa tambag hangtod sa nakasamok na ang mga pagsulti niya. Managsama lamang kita sa atubangan sa Dios. Unsaon nga mahibalo ang tao sa tanan nga mga kalihukan nga gibuhat sa Dios? Adunay mga butang nga dili nato masabtan tungod kay dili pa nato mahimo nga masabtan sila. Wala pa nato nakab-ot ang ang diin mahimo na nato sila nga masabtan. Bisan pa man kung gitun-an nato ang Biblia, gitan-aw ang tanan nga mga kamatuoran nga nasulat diri. Makita nato nga wala man lang bisan usa ka sayop nga gibuhat ang Dios. Gibuhat niya kining kalibutan sumala sa mga balaod sa sinsya. Giagag usab niya ang kasaysayan sa katawhan nga sumala sa plano sa Dios. Una na niyang gitudlo kung unsa ang mahitabo. Ug nahitabo gayod ang tanan insakto sa giingon niya nga mahitabo. Aduna bay bisan usa ka bahin sa Biblia nga dili tinuod? Apan moabot ang mga adlaw nga mailisan ang atong dili hingpit nga lawas ngadto sa perpekto ug dili madunoton nga kahimtang. Ug mahitabo ka na sa adlaw nga akong giingon, sa adlaw nga marapture kita. Sa niana nga adlaw marapture ang mga luwas ug pagasugato nila ang Dios sa kawanangan. Sa laing mga pulong, sugato nato ang Dios sa kalibutan sa mga espiritu, mailisa na ang atong unod. Unsa ang pinakawala na buhat sa atong unod sa pagkakaron? Kini ang kamatuoran nga napigutan kita sa oras ug lugar. Kung giingon nako nga napigutan kita sa lugar, buot ipasabot nga samtang aniya kita nining tigumanan, pananglitan, wala kitay idea kung unsa ang mahitabo sa kalibutan sa gawas. Walay idea, tungod kay napigutan kita sa lugar. Napigutan usab kita sa panahon. Pananglit nga adunay nag-drive og sakyanan, sulod sa napulo ka minuto na disgrasya siya og namatay. Apan wala gayud siya nakahibalo sa niini nga kamatuoran bisan sa napulo ka minuto sa wala pa kini mahitabo. Wala siya kahibalo kung unsa ang moabot bisan usa ka minuto sa dili pa mahitabo. Gipakita nini ang kamatuoran nga napigutan ang tao sa panahon. Napigutan ang tao sa panahon ug lugar. Apan ang Dios sa laing bahin dili limitado sa panahon ug lugar. Tungod sa niini nga mga limitasyon, mao nga napakyas kita. Mutan-aw tabok sa utlanan ang mga tawo nga adunay pinuy-anan sa North Korea nga adunay paghandom sa ilang mga kasing-kasing nga nagunahuna nga kung adunay pako lang sila aron makalupad, luparon nila ang ilang yutang na tawhan. Makaabot sila didto sa ilang mga kasing-kasing apan ang mga lawas nato napigutan sa panahon ug lugar ug dili kita makalingkawas sa niini nga mga limitasyon. Kini ang hinungdan kung nganong makabati kita og sobra nga kapakyasan. Makapanaw ang atong unahuna o kasing-kasing diri didto og bisan asa sa tibuok kalibutan.
apan napig-utan ang atong unod sa gikabutangan niini. Apan sa maabot nga mga adlaw, kung na-rapture na kita, dili na kita makabot sa mga panahon ug lugar. Makaadto na kita sa bisan asa nga gusto nato, ug makita nato ang tanan, ang nangagi, ang karon, ug ang umaabot, kana ang perpekto. Gawas nung kalibutan nga mahimo natong sudlan, kana ang binuhat sa Dios. Kung ang tumong sa Dios nga hingpit, nga buhaton kining mga tawo nga dili hingpit, nga kauban ang tanan nilang kalisod o pag-antos, kung kini ang nahimong tumong sa Dios, aduna kitay maireklamo. Aduna kitay mga hinungdan nga supakon ang Dios o isalikway siya. Mooyon ba kamo? Adto kita karon sa laing bahin sa Biblia. Lucas Kapitulo 17. Lucas Kapitulo 17. Versikulo 26. Versikulo 26. Maingon sa nahitabo kaniadto sa mga adlaw ni Noe, maingon man usab unya sa mga adlaw sa anak sa tao. Sila na nagpangaon, sila na nag-inom, sila na nagpangasawa, og na nagpamana hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka. Ug ang lunop miabot, ug niini gilaglag silang tanan. Maingon usab sa nahitabo kaniadto sa mga adlaw ni Lot, nga sila na nagpangaon, na nag-inom, na nagpamalit, na nagpamaligya, na nagpananom, na nagtukod og mga balay. Apan sa adlaw sa pagpahawa ni Lot sa Sodoma, gikan sa langit miulan ang kalayo ug asupre, ug niini gilaglag silang tanan. Maingon man usab unya niini sa adlaw nga igapadayag na ang anak sa tao. Sa daghang higayon gigamit ni Jesus ang mga pulong, ang anak sa tao. Ang gipasabot niya ang iyang kaugalingon, ang anak sa tao nga mao si Jesus mismo. Giingon dire, maingon man usab unya niini sa adlaw nga igapadayag na ang anak sa tao. Ingon niini ang mahitabo sa pagbalik ni Jesus dinhi sa yuta. Managsama kini sa lunop sa panahon ni Noe. Sa Genesis Kapitulo 6, gibasa nato kung giunsa pagwali ni Noe sa mga tao samtang gibuhat pa nila ang arka. Giingnan niya ang mga tao nga mutabang kaniya sa paghimo sa arka. Giingon usab niya nga adunay lunop sa tibuok yuta. O gisultihan niya sila nga moapil kaniya sa pagbuhat sa arka aron maluwas sila sa lunop kauban niya. Naningkamot siya sa pagwali, apan giunahuna lang sa mga tao nga nabuang na siya. Hangtod sa niana nga panahon, wala pa miulan. Wala pa nakahibalo ang mga tao kung unsa ang baha. Apan kalit na lang gisugdan ni Noe nga gisulti kanila nga adunay lunop ug laglagon ang tibuok kalibutan. Busa ginahuna sa mga tao nga nabuang na siya, ug wala nila siya gipaminaw. Ug unsa ang gibuhat nila? Sila na nagpangaon, sila na nag-inom, sila na nagpangasawa, ug na nagpamana hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka. Na nagpangaon sila, na nagpanginom, ug na nagsayaw. Ingon niya na usab sa dihang nalaglag ang syudad sa Sodoma. Apan sa panahon ni Noe, miabot usab ang lunop. Ingon niya na usab alang sa mga tao sa kalibutan karon. Na nagpangaon sila, na nagpanginom, na nagpangsayaw sa disko, ug naglipay-lipay sa kalibutan. Nahubog gayud sila sa pagkalipay. Mao nga kung sultihan ninyo sila nga kinahanglan silang maluwas, huna-huna nila nga nabuang na kamo. Kung giingon nimo nga magtigom og kwarta, kana hinuon. Kinahanglan kong magtigom og usa ka dolyar o duha. Unsa kini nga hilisgutan mahitungod sa pagkaluwas? Managsama lang ang mga tao sa panahon ni Noe sa lunop. Sa karon walay luna sa mga kasing-kasing sa mga tao ang mga butang mahitungod sa espiritu. Dili sila ganahan nga maminaw. Nasayod ba kamo kung ano? Tungod kay puno ang kasing-kasing nila sa ubang mga butang. Parehas usab kini sa panahon ni Noe. Nganong sala ang mukaon ug minom? Sala ang mangawat, dili ba? Apan ang problema, puno ang kasing-kasing sa mga tao sa pagkaon, pag-inom o paglipay-lipay.
Bisan dili mo buhat ang mga tao og sala sama sa pagpangawat ug pagpatay, apan puno ang kasing-kasing nila sa pagkaon, pag-inom, pagsayaw o paglingaw-lingaw sa kaugalingon sa bisan unsa nga gusto nila. Mao nga dili nila sulayan pagpangita ang kaluwasan. Apan kung magpadayon lang sila sa ingon niini, pagbalik ni Hesus mawad-an na sila og higayon. Adto kita karon sa Mateo Kapitulo 7. Mateo Kapitulo 7. Versikulo 21. Mateo Kapitulo 7, versikulo 21. Dili ang tanang magaingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kun dili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. Kini ang mga pulong ni Hesus, miingon siya, dili ang tanang magaingon kanako, kang Hesus, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kun dili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. Sa nauna nako, adunay ubang mga manimbahay nga uban ninyo. Busa, gusto nako nga ihatag kini nga mga bersikulo sa mga niana nga mga tao ingon nga humor. Palihog hunahunaan ninyo kini. Pangutan-an ninyo ang inyong kaugalingon kung nabuhat na ba ninyo ang kabubuton sa Dios. Giingon dinhi nga kung dili ninyo mabuhat ang kabubuton sa Dios, dili kamo makasulod sa gingharian sa langit. Unsa kaha sa imong bahin? Gibasa sa mga tao ang mga bersikulo sa ingon niini ug basta na lang nila gikalimtan kini. Una-una nila nga wala kini kalabutan kanila. Klaro nga giingon ni Hesus nga kadtong nagabuhat sa kabubuton sa Dios ang makasulod sa gingharian sa langit. Ang problema, pipila ka mga tao lang gayud ang nakahibalo kung unsa ang buti pasabot nga buhaton ang kabubuton sa Dios. Ug tungod kay wala sila nakahibalo kung unsa ang buti pasabot sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios, dili nila mabuhat kini. Busa kung magbasa kita og mga bersikulo nga sama niini sa Biblia, o kung aduna kita ingon niini nga problema, kinahanglan padayon nato kini nga susihon hangtod sa makaplagan nato ang tubag. Kung unsaon nato pagkabuhi nga sumala sa kabubuton sa Dios. Karon tan-awa ang bersikulo 22. Daghan unya ang magaingon kanako niadtong adlaw, Ginoo, Ginoo, dili ba na naghimo man kamig mga propesiya tungod sa imong ngalan og na nagpagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan og nakahimo sa daghang mga milagro tungod sa imong ngalan? Dire giingon niadtong adlaw. Kanus-a ang niadtong adlaw? Niadtong adlaw mao ang adlaw diin mobalik si Hesus sa kalibutan. Kana ang adlaw nga gipasabot dire. Sa niana nga adlaw, daghang mga tawo ang moduol sa atubangan ni Hesus ug miingon, Ginoo, Ginoo, dili ba na naghimo man kamig mga propesiya tungod sa imong ngalan? Ang pagpanagna sa ngalan ni Hesus nagpasabot sa pagwali sa sermon gikan sa Biblia. Kung magsermon kamo, giwali ninyo ang pulong sa Dios. Ang mga tawo nga nanagna sa pangalan ni Hesus mao ang mga tawo nga sama kanako. Sila ang mga magwawali. Kini ang mga tawo nga nanagna sa pangalan ni Hesus. Giingon na nako kaninyo kaniadto pa nga usa-usab ako kabaka kong manalagna. Tigpakaarong ingnon usab ako. Unya giingon, og na nagpagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan, giingon nga gipanghinginla nila ang mga demonyo sa pangalan ni Hesus. Sa wala pa ako naluwas, nang hingilin usab ako og mga demonyo. Sa nianang panahon, gipadala ako sa usa ka simbahan sa siyudad sa Taygo, nga anaa sa Bagatan Silangan sa Korea. Usa ka adlaw ni ana, adunay miduol kanako aron isulti ang mahitungod sa usa ka dalaga nga namanduan sa demonyo. Busa nag-uban ako ug pipila ka mga tawo og gibisitahan namo ang dalaga. Sa diyang didto na kami, naabta namo siya nga nagalakaw-lakaw ug nagsulti sa mga katingalahang butang. Busa naglingkod kaming tanan sa palibot niya ug nagsugod kami sa pagkanta og mga himno. Naglingkod kaming tanan nga nagpalibot kaniya,
nagkanta og mga himno og padayon nga nagampo. Sa dili pa matapos ang adlaw, nagsulti ang daotang espiritu pinaagi kaniya nga nag-ingon, "Muhawa na ako, muhawa na ako, muhawa na ako." Mutuo na unta kami nga muhawa na kaniya ang daotang espiritu, apan plano lang day niya nga ilaron kami. Busa, nagpadayon kami sa pagkanta og himno og nagampo sulod sa 3 ka adlaw. Sa katapusan, napaagda usab ang daotang espiritu nga muhawa na siya, og natumba ang babae sa salog. Gibiyaan na siya sa daotang espiritu og nahilom na siya pag-usab. Ingon niini nako napalayas ang mga daotang espiritu. Aron mapalayas ang daotang espiritu, kinahanglan nga dili patulogon ang tawo nga nasudlan. Kinahanglan nga mapahilom ang usa ka tawo nga adunay sakit sa hunahuna. Sa ingon ni ana nga kaso, kinahanglan nga buhaton ninyo ang tanan ninyo nga mahimo aron mapahilom ang kana nga tawo ug mapatulog. Apan baliktad pag-abot sa pagpalaya sa daotang espiritu. Sa ingon ni ana nga panghitabo, dili siya kinahanglan nga pasagdan nga matulog. Gusto niya nga matulog, apan kinahanglan buhaton ninyo ang tanan aron magpabilin siya nga gamata. Og sulod sa usa ka semana, muhawa bisan ang pinakakusgan nga daotang espiritu. Ingon niini ang pamaagi sa pagpalaya sa daotang espiritu. Sa wala madugay, gibuhat nako usab ang ingon ni ana sa usa ka iddaran nga babae nga nasudlan. Apan dili pa ako luwas sa niadto nga panahon. Tan-awa unsa ang giingon dinhi. Gipasabot nini ang mga tawo nga dili pa luwas apan nagpanghingilin og mga demonyo. Kini mismo ang akong kahimtang. Dili ba tinuod? Human giingon pa nga og nakahimo sa daghang mga milagro tungod sa imong ngalan. Unsa ang buot ipasabot niini? Og nakahimo sa daghang mga milagro tungod sa imong ngalan? Gipasabot niini ang pagtambal sa ubang mga tao pinaagi sa pagpatong-patong sa kamot. Pwede usab kini nga mahimong problema. Importante nga masabtan nga adunay 3 ka parte ang anaa sa tao. Ang espiritu, kalag ug ang unod. Anaa sa tunga ang espiritu sa tao. Unya anaa ang kalag ug ang unod. Ang unod mao ang anaa sa gawas. Ug ang unod og kalag ang adunay duol nga kalambigitan sa usag-usa. Ang espiritu mao ang kalihukan sa konsensya. Kung gibuhat sa mga tao ang ingon niini nga mga matang sa pagtambal, gigamit nila ang gahom sa kalag. Gigamit nila ang gahom sa kalag, ang mga gahom sa concentration sa hunahuna. Mga pipila ka mga tuig ang milabay, usa ka batan-ong Israelihanon ang ginganlan og Uri Geller ang miabot sa Korea ug migawas siya sa telebisyon. Siya nian ang panahon na gitanaw nako siya sa telebisyon samtang gitaas niya ang usa ka kutsara sa atubangan niya ug gitutok niya ang tibuok pagtagad sa niana nga kutsara. Wala madugay na piko ang kutsara nga wala hilabti. Nahibaluan sa mga tao nga mahimo nila kini nga buhaton. Nakabot nila ang ingon niini nga buhat pinaagi sa gahom sa concentration. Nahitabo gayod kini. Nakahimo og mga milagro ang mga tao pinaagi sa gahom sa concentration. Busa kaniadto bisan ang mga monghe nga Buddhist migamit sa tanang matang sa mga katingalahang pamaagi. Gibuhat nila kining tanan gamit ang gahom sa concentration sa hunahuna. Bisan karon sa telebisyon, makakita kanunay kita og mga tawo nga naghimo sa mga katingalahang butang gamit ang gahom sa concentration. Posibleng maulian ang usa ka tawo gamit ang mga gahom sa concentration. Ang ubang mga tawo mangadto sa mga bukid ug dili mo kaon halos 4 ka mga adlaw. Gibuhat nila kini aron muuswag ang ilang gahom sa concentration. Ug human mahibaluan nila nga makaayo sila sa ubang mga sakit. Apan ang mga ingon niini nga dagkong buhat dili ang kalihukan sa balaang espiritu nga gipasabot sa Biblia. Nagbuhat usab ang balaang espiritu apan dili ingon ni ana. Busa dire sa bersikulo 23 giingon, ug unya magaingon ako kanila, wala ko gayud kamo igkaila. Pahawa kanako kamong mga mamumuhat og daotan. Giingon ni Jesus sa mga ingon niini nga tawo, wala ko gayud kamo maila. Mga mamumuhat sa kadautan, pahalayo kamo kanako. Kini nga mga tao muadto sa impyerno. Kinahanglan niyo ipadayon ang pagpangita
og dili mo undang hangtod sa makaplagan ninyo ang tubag og ang siguro nga kaluwasan. Kinahanglan ninyong masulbad kini nga problema ug human makapadayon kamo sa inyong kinabuhi. Palihog, magadako kita sa atong mga ulo alang sa pag-ampo. Mag-ampo kita. Ginoo, nagapasalamat na usab kami sa imong pulong nga among natun-an ug napamalandungan. Ilabi na Ginoo ang 7 ka tuig nga kasakitan nga mahitabo dinhi sa kalibutan. Nga sa diin si Antikristo mao ang magahari ug makanag Ginoo ang panahon nga diin ang mga tawo magasimba ni Satanas. Ug makasinati usab Ginoo ang mga katawhan sa hilabihan nga kalisod ug mga pag-antos. Karon nagaampo kami kanimo Ginoo nga sa dili pa moabot ka nga adlaw o panahon ang imong pulong masangyaw o mawali sa tibuok kalibutan. Ug ang matag usa ka tawo nga makadungog sa imong pulong makaamgo ug maluwas. Kay mao lamang kini Ginoo ang usa ka pamaagi nga diin ang tawo makalikay sa pagsimba ni Satanas ug makalikay sa umalhabot nga 7 ka tuig nga kasakitan. Ug mao lang usab kini ang pamaagi nga diin ang tawo mahilikay gikan sa silot sa impierno. Kay nagasulti Ginoo ang imong pulong nga ang matag usa nga magatuo sa maayong balita mahisulat ang ilang mga ngalan diha sa basahon sa kinabuhi. Ginoo, nakahibalo kami pinagi sa imong pulong nga haduol na gayud ang imong pagbalik aron sa pagkuha sa tanang mituo sa maayong balita. Ginoo, nagaampo ako kanimo nga ang matag usa nga nagatambong niining among gihimo nga BIT conference makaamgo unta sa maayong balita aron ang ilang mga ngalan mahisulat diha sa basahon sa kinabuhi ug makauban sa rapture. Ginoo, nagaampo ako kanimo nga ang matag usa unta seryoso nga maminaw sa imong pulong. Kay wala kami kahibalo Ginoo nga basin kinina ang katapusan nga pagpaminaw nila sa pulong nimo. Aron dili mahimong sayang Ginoo ang panahon nga ilang gihatag kanimo sa pagpaminaw sa imong pulong. Hinaut Ginoo nga imong ablihan ang mga mata sa among kasing-kasing. O katagi kami Ginoo sa mahinulsulon ug mapainubsanon nga kasing-kasing. Aron madawat gayud namo Ginoo ang tinuod nga mga panalangin nga imong giandam kanamo. Og kining tanan akong ginatugyan uban sa dako nga pagpasalamat pinaagi lamang sa ngalan ni Hesus. Amen.